Muhapon ka tanang iyang katawhan, tanang kanasuran, dahil ko nang iyang ngalan. Tanang adunay ginhawa, muday kong musimba. Muhapon kang tananan kaniya, nagibuhat niyang tananan sa ato. 1, 2, 3, go! Sayaw-sayaw ta, sayaw na nagtibig. Musayaw sa kalipay, magsadya ng kanunay, mudaig ka na tinuray. Mulok-sa-lukso ta 95.3 FM. 95.3 Mulok-so, lagong ta ang Ginoo. Mupagpagpagpagta, pagpag na naglanong-lano, dili ang pagsimba, nga gipangita sa buhing Diyos. Gagawin natin siya sa bagay na walay pili-pili, walay pupong-pupong. Buhating ta sa pagsimba, tanang iyang katawhan, tanang kanasuran, dahil ko nang iyang ngalan. Tanang adunay ginhawa, muday kong musimba. Buhating tang tananan kaniya, kagibuhat niyang tananan sa ato. 1, 2, 3, go! Sayaw-sayaw ta, sayaw na nagtibig. Musayaw sa kalipay, magsadya ta kanunay, mudaig ka na tinuray. Mulok-sa-lukso ta, lukso na pinakapuso. Sige ilukso, tanan mo lukso, dahil kung ta ang Ginoo. Mupagpagpagpagta, pagpag na naglanong-lano, dili ang pagsimba, nga gipangita sa buhing Diyos. Musayaw-sayaw ta, sayaw na may pili-pili. Anyone can be sad with his hand on my head and his suit of Christmas bread. Tanang mo lukso, dahil ko na ang Ginoo. Mupagpagpagpagta, pagpag na naglanong-lano, dili ang pagsimba, nga gipangita sa buhing Diyos. Masayaw-sayaw ta, sayaw na may pili-pili. Musayaw sa kalipay, magsadya ng kanunay, mudaig ta na tinuray. Mulok-sa-lukso ta, lukso na pinakapuso. Sige ilukso, tanang mo lukso, dahil kung ta ang Ginoo. Mupagpagpagta, pagpag na naglanong-lano, dili ang pagsimba, nga gipangita sa buhing Diyos.
kasing-kasing, walay kakumpara, kay siya si Jesus, ang atong manunubos. Ayaw na ulang, hey, na masayaw, ganun magsadya tayo, mga problema, sulbaran niya. Karoon naman lang sa pagsayaw, kintantanan gusto ano na bugaw. Karoon naman lang sa paglusod, ay kuna ang inuuwang ko. Kay siya si Jesus, ang atong manunubos. Ayaw na ulang, hey, na masayaw, ganun magsadya tayo, mga problema, sulbaran niya. Karoon naman lang sa pagsayaw, kintantanan gusto ano na bugaw. Karoon naman lang sa paglusod, ay kuna ang inuuwang ko. Kay siya si Jesus, ang atong manunubos. Sa imong pagkatao, adunay maayo at lalo ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw ka malaga, ang pulong sa Dios Ginoon ang kuna. Himo siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong sa nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, gagikutlo sa balaang kasulatan. Kandang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, isang kalibutan, mahanaw sa laman. Ang magpapili ang pulong mo. Mayong punta ka na itong tanan ng Israel. Ingatan na ang kapit sa kapagtagon na dihatag kaniya. At ang oras Israel, alas 4:37 sa kapagtagon. Ini nga adlaw nga Biyernes, sa 27 sa Disyembre. Ano na nalamay upat ka adlaw para mahuman ang tuig 2024. Uban sa tabang sa Ginoo, uban sa iya nga pag-amping kanunay sa itong kinabuhi. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios, sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelaria, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend K. Brian Makasaon, anay araw sa mga ubos nga lagan, ubos nga higala, ubos nga sulugo, ubos nga amigo. Dini sa FM Radio sa 95.3 sa Dayak, sa inyong mga radio o sa Facebook Live o sa Bisaya sa Mindanao o sa tibuok Hollywood. Maayong punta ka na itong tanan ni kabugnaon nga panahon. Kanunay kong kaulan-ulan mga kaigsunan. Matod pas na kasibo, kauwan-uwan na sa, kauwan-uwan na sa daw. Una nga atong pasalamatan ang Ginoo sa pabugnaon nga panahon. Ang Ginoo maghatag ka na ito kaligod, adasi, proteksyon, kanunay tangyahiman, matag adlaw iso. Atong ginuluman nga dining mga simanahon na tatapusan nga sa padugma unya pagkasunod ugma 29 atas katapusan Domingo sa Disyembre sa tuig 2024. Hinungdan na pagka-Merkules, permerong ang sa adlaw sa 2025.
Grabe ka paspas ang oras, grabe ka paspas ang panahon. Sa Ang tanan ato po ng kinabuhi. Ano na nato nga ikumitar katos Ginoo noon kay matag adlaw, matag bulan, matag tuig, wa gyud ta masayot sa kinabuhi. Unang ang ato karon nga topic mga igsoon, ato kini nga gitapikan mga kaigsoonan o makapaniguro. Ang atong nga tema mga igsoon makapaniguro, ang atong kaugmaon makapaniguro lamang ang mundo na Ginoo. Watay Ginoo igsoon ang seguridad wala sa tao kundi nas Ginoo. Hinungdan ni ingon ang balaang kasulatan, wadi ganit kahimo pag-ihap sa atong pinakabuhok sa atong ulo, apan ang Dios maihap niya iso. Para atong masalamatan ang Dios sa dakong pribilehyo kagayonan nga pag-uban-uban usab ta nining atong programa, ining sayong kabuntagon. Labi na sa itong mga pinalangga ng mga follower of listeners sa Sign FM 95.3 sa Kabukiran sa Bayawan City, sa Kabukiran sa Tanay City, sa Kabukiran sa Bae City. Labi na sa itong mga kaigsunan diya sa Kampi, sa mga Ilig family. Brother Mario Ilig, muna nga ako yung ipadayon ang ato among ugangan kahapon tungkol kay dili na tingali mo uugi ang radio igsoon alang sa communication. Ano na tingali mga kakuligan mga igsoon tungkol kay doon na po tayo mga kalihukan hindi pangata. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Donay Ray from Davao City. Maayong buntag pastor o good morning pastor, maayong buntag o maayong good morning usab sa inyo ang kinabuhi niya mga Donay Ray family. Ilabi na sa kinabuhi ni Brother Benji Palauro tulong niya at tingali mga kaigsunan pag-uni nga nagwas karon sa Facebook Live ang mga Palauro family. Although ang atong mga kauban kaniadto diha sa Manhoyon kaniadto mga igsoon mga Palauro family, salamat sa Ginoo diha sa Puliso ang atong senior pastor kaniadto na atong gipasilingan kaniadto mga kaigsunan mga Palauro family. Bana ni Ma'am Judith Ray Palauro igsoon. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi sa mga panahon kaya nagkauban ta diha sa gitawag og title sa simbahan, pero niining mga panahon na even kaya dili naman ta ilalong sa title sa usa ka simbahan kung dili mismo igbarog ta sa kaugalingon nato mga tiig uban ang tabang sa Ginoo o nga bisan dili parehag title apan ikaw ug ako atubangan sa Ginoo parehang gyud ta igsoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Lights Nano sa mga Nano usab family maupay pagwas karon sa atong programa. Maayong taga-ninyo tanan sa mga Nano family. Amen. Good morning pastor, good morning usab sa mga Nano family. Pwede lang gyud mo maka-comment sa inyo nga kung asa mo gipahilo na o gipahimutan sa Ginoo sa Pinoy anan nga gipiyar sa Ginoo sa atong kinabuhi. Pag-apo sa tayo so labi kabahanan o mahigugmaon ka ka Diyos Amahan. Salamat o Diyos sa lain o sa mugna sa mong kinabuhi dining mga adlaw dining katapusan nga simana o Diyos dining adlaw nga Biyernes. Salamat o Diyos imong pakikuban o pagbantay dining Pizza 20 City o Diyos aduna na sa kami nagkalain-lain na obligasyon na imong isangon ka na mo aron sa pagpaabot sa imong mensahe inaagi sa imong mga pulong o Diyos. O salamat Amahan nining tatlaw dapit ka sa kabuntagon sa tanan karon nga nagasunod dinhi sa Sign FM 95.3 o sa tanan nga mga followers sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao. Ilabi na sa among wife nga nakaroon sa Saudi Arabia o sa tibok namong panimalay sa among tulo ka mga anak sa among ugangan o Diyos o sa tanan namong mga igsunan dinhi sa balog o dapit sa Pilipigan Amahan pinanguluhan ni Pastora April ni Agapturan nga sa mga Turan family sa kinabuhi ininong titoy o Diyos katanunay usab na nagasunod dining mga programa. I declare blessing sa ilang kinabuhi ang padayon ikaw
pag-supply sa tanan nila mga panginahanglan. Labaw sa tanan sa kinabuhi ni Pastor Rinaldo, kabanang ko Diyos na naakaroon sa kabanbanan, ikaw sa mga panalangin sa trabaho ay mag-ipiyar sa iyong kinabuhi. Isa pa man sa mga katauhan mo sa biya sa dapit sa kasagangkal sa pamilya ni Pastor Arnolfo Villaganto, uban sa iyong pamilya, uban sa iyong asawa, mga anak, o ni Pastor Nonoy Arias, o usap o Diyos, ikaw mga panalangin kanila. Kaya isa pa man sa kinabuhi ni Pastor Argos na diya sa dapit sa maong abakong o Diyos, isa pa man ni Pastor Gabriel Henson. Lord, ikaw mga panalangin sa mga Henson's family na sa trabaho ay mag-ipiyal kanila ang mga panalangin niya ilang kinabuhi, supply sila sa tanan nilang mga panalangin. Labaw sa tanan ng mga follower o listener sa Sign FM, diya sa kamandat o Diyos sa mga Mansyo family. Ikaw mag-ablis ka nunay sa ilang kinabuhi, mag-supply ka o sa tanan mga katauhan na nagasunod ining mga programa sa kabukiran sa Tanay City o sa tulog ka mga city o Diyos na di nagapalibot ining mga wadami. Labi na sa mga station manager sa ilang pagbiyahe gikan sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Kalabuyog o Diyos nining malabot ngapit sa 29 aron sa pag-iusa ining mga dapit aron sa paghatod o mga mensahe sa mga dapit sa Pilipigan o nining mga dapit ining katapusan ng kami Lord Jesus. Salamat o Diyos sa tanan nimo mga lagad sa inahang pag-ari ni mga dapit. Proteksyon ni ang ilang kinabuhi na sa tanan diya sa dapit sa Kasagangkal, dapit sa Bakong o Diyos o sa dapit sa Cebu o sa nagkalinglain nga mga lugar dinhi sa Negros Oriental. Nado na ipagplano sa pag-fellowship ni mga dapit Lord. Labaw sa tanan na mong magkaigsunan dinhi sa balong nga walay hunong o way puas na kanunay nagpaluyo sa tanang mga programa, kanunay na nagmadasigon sa pagbuhat uyon kayo sa iyong kabubuto na mahal. I declare blessing sa mata ko sa kanila na diin padayon ka makapabuhat kanunay sa mata ko sa namong mga kinabuhi. Labaw sa tanan nini mga dapit Lord, nini mao nga FM radio na nakahimo na dakong kaabang nakatabang o Diyos aron ang imuhang mga pulong mga mensahe mahiabot sa nagalaing-laing dapit sa nagalaing-laing mga panimalay na kutob sa maabot nining mao nga bawat nining mao nga estasyon. Ikaw magapanalangin sa katapusan kanila Lord, wala kami aram mahimo sa mong kaulingon kung ikaw sa mong magkinabuhi pinagi lamang sa imong buktong anak personal na mong mamanluluwas. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo maigsoon sa tanan karon nga nagawas na sa Facebook Live, labi na sa kinabuhi ni Sister Wilma Quintanis from Barangay Praper, Adia sa Barangay Santo Niño. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi Sister Wilma Quintanis from Praper Barangay na usap sa atong programa karon. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo, ang Ginoo magasupply sa tanan ninyo mga panginahanglan. Labi na sa imo ang iyong pamilya. Good morning, ikaw. God bless you. Good morning, usap kaniyong tanan. Ato ni mga parinti sa mga Candelario family diya sa Barangay Praper sa Santo Niño, Tanay City, Negros. Salamat sa Ginoo. Ini ang atong mga programa ngayong ipiyal sa tanan ng mga follower of the Sinel karong 91 ano na tayo mga activities ilabi na sa gitawa og singing contest. Dili ang ko ingon nga pilay ako ang prize ng newsline na andam ni Ana Exo. Ora ka ikaw ug ako welcome at tanan open me sa mga activities. Dili na mag singing contest ang among mga paghimuon hindi pa madapit among kayo sa celebration or katapusan ng gabi sa 31. Magkauban ng mga alagad sa Ginoo diyan sa Kasagangkal. Naka-excited usab sila magkahiusan ini mga dapit ala sa paghimayan sa atong Ginoo. Although magkaisunan amo na natin pangandaman ang mga buhatona ilabi na sa dapit sa Pilipigan karong 30 sa 30 welcome ang tanan na mutambok sa Thanksgiving pero nga pagpasalamat nga sa Ginoo amo lang yun nga gihanay pero nga pagpasalamat nga sa Ginoo sa iyang kaayo aya ihatag na nato
pa ni anak kay so magprepara sa Santa sa Thanksgiving ini sa mga manapit ka mo karon malabo ka kayo. Una ka ang trabaho diya sa Ginoo kanunay nang tunay nga dihan ay aron sa layo pa makapangandaw na aso. Mayon ang mensahe sa awit Kristohanon pagpakabanal. Kung sa may kahimtang kong trabaho sa Kristohanon na adunay pagpakabanal, ibig sa katilipan, hinumdumi, apit na ang piniliay sa tibong Pilipinas. Tawhanong pagpakabanal, ikaw o ako, kung naang ikaw adunay pagpakabanal sa komunidad, maayo kang tao, dili ka magsigig pag-chismis, dili ka sigig pagdaon. Ang tinunanay nga adunay pagpakabanal, o tabang sa ilang isikataw o sa problema, dili kay magsigit panaon. Ikaw o ako ang Kristohanong pagpakabanal, muhatag ang bilin, muhatag ang panahon, muhatag ang higayon na mo patalingog sa mensahe sa Diyos aron ikaw o ako magiyahan sa Panginoon. Hindi mo habang ay kung dili na magpakurihir, dili na magpakoreksyon sa tulong sa Diyos, magpabilin o magpadayon lang ng magpakasala. Hinungdan ato magkapsan sa himayang sa Diyos. Siyempre, kung ang tao magpakasala, magkapsan sa himayang sa Diyos. Sama ang anak o ang iba dito sa tanaman sa Eden na silang o'y sinaunang tao din sa kalibutan. Ikaw o ako bilang ng henerasyon o sa patanataw din sa kalibutan na atong iba. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Doreen de la Lenia from Australia. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastora. How are you today there in Australia? Labi na sa imo ang trabaho ng ipiyang sa Ginoo, pagpaambit sa mensahe sa Dios. Diri sa Pilipinas, ang ato po nga mensahe dili rambulan gyud maisuro dunay Tagalog, dunay English, ginagmay duna po'y Binisaya ay kasagaran nga naminaw karon dinhi sa FM radio more on Bisaya language. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi diha sa Australia. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo dunay sa mensahe. Good morning, Pastor. Good morning, usab kanimo diha, Pastora Doreen de la Lenia from Australia na nagasulat karon dito na nagatrabaho sa para sa ulo sa atong Ginoo. Una ka ikaw ug ako nagalain man ang organisasyon, nagalain man ang title sa simbahan, apan ikaw ug ako kauban sa trabaho sa atong Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi usab ni Brother Padayon bisan unsa sitwasyon from Lapu-Lapu, Cebu City, nagwas usab sa atong programa ang Exo ni mga tanda. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usa kanato ilabi na sa pagtuon sa pulong sa Dios kagikinahanglan kayo atong kining paningkamutan. Dili lamang nga pulong o istorya, dili lamang imagination, kundi isakripisyo. Di ba? Dili kay ingon lang ta maigsuon nga Kristohanon ko, sister, brother, unya ibandilyo pagyon. Wow, malipay ta magkaigsunan nga ang tanan Kristohanon. Apan diha gyud mahibal-an kung sikit sa ta atubangan sa tao o atubangan sa komunidad, labaw sa tanan atubangan sa atong Ginoo. Sa kinabuhi ni Pastor Argos Arias from Bangko, Dumaguete City, nagwasosap sa itong programa sa mga Arias family, ilabi na diya sa dapit sa Kasagangkal. Pastor Nonoy Arias, uban sa imong pamilya, sa inyong pamilya, sa imong asawa, sa inyong mga anak, ang Ginoo magapanalangin kanunay kaninyo. Ilabi na ni Pastor Arnulfo Velia Canton, salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Karon 31 magkauban-uban ta nining mao kadapit alang sa lakong kahimayaan sa buhi ng tong Diyos. Welcome ang tanan. Wala mi gibihig sa unsang organisasyon basta kay ikaw ug ako haom ang atong kinabuhi diha sa mensahe sa atong Ginoo kay magkasinabot gyud ang tanan. Lamang adunay nagalaing-laing sikta o patukuranan nga mulaban sa ilang patukuranan, hinumdumi walay patukuranan sa kalibutan nga maoy muluwas nimo, walay patukuranan sa kalibutan nga maoy mubag-o nimo, only one maulamang ang Dios o ang iyang mga mensahe. Kay unsaon man nimo pagkahibalo kung walay mensahe. Amen ba?
Kung mag-unsa man ang mensahe, kung walay mo mensahe, mao nga ikaw ug ako nga nahimong alagad sa Dios atong paningkamutan utok sa atong mahimo nga ang mensahe sa Dios mapaabot sa nagalain-laing mga natin. Wow! May nungdan na pundar ang FM radio, diini mao manapit uban sa tabang sa Dios nagamit sa mga tao aron maabot kining Shine FM 95.3 sa dayang sa inyong mga radio. Maayong buntag ka natong tanan. Ilabi na sa kinabuhi ni Brother Ryan Junay Ray from Davao. Good morning, Pastor. Good morning kaninyong tanan. Ako sang i-play ang birthday song, magkaisunan akong ipahanungo sa ato na batanon ka kinabuhi na ato kung himong kaabang dinhi si Sister Roxanne Amante na nakaroon sa atbang maikso tingali nakadungog lang sa atong programa tungod kaduna may mga panimalay dinhi sa atbang. Akong i-play usa maison ang birthday song alang sa pagpasalamat sa dako natawhan sa amo nga batanon nga nagpagamit usab sa bulaton sa Ginoo nga si Sister Roxanne Amante. Maison ako sang i-play maison tagaay ko kung panahon alang usab sa tanan nga nag-birthday karon. Happy birthday today sa tanan nga mga celebrant nga nag-birthday nini mag-adlaw sa 27 Exxon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Roxanne Amante. Happy birthday, Day. Ginoo pagpapanalangin sa imong kinabuhi. O paghatag ka mga pinilog-pilog na mga tuigan labaw sa tanan sa pagserbisyo para sa Maya sa uban sa imong apuhan ni Nangilisa, uban sa imong igsuon ni Sister Ria Amante. O mga ako pasalamatan at Ginoo sa inyong mga kinabuhi nga nagpagamit mo sa bulaton para sa itong Ginoo. Ang atong oras eksoon alas 4:56 na sa gabong nato. Umanini nga awit igsoon upaday na ta sa ato ang pagtuon sa pulong sa Dios. Aron ikaw ug ako mahibalo kanunay sa pamaagi sa atong Ginoo igsoon. Malapit na sa tanang mga follower ug listener sa Shine FM 95 diya sa Kamandang sa mga Mancio family, sa mga Kalusali family, o sa tanang mga Silva family diya, Tagaw Junior, Paayong Buntag. O sa tanan nga mga Turan family diha sa Pilipinas, ilabi na sa kinabuhi ni Inong Itoy, sa mga Aga family, sa pamilya ni Pastora April Miagab Turan. Hapit na yun ang Thanksgiving, Pastora. Salamat sa Ginoo sa paglindi mo sa itong mga kaigsunan diha. Alang sa pagpangandam ang Ginoo magapanalangin kanilang tanan. Ang inyong paghago, ang inyong pagsakripisyo, alang sa pagpangandam sa Thanksgiving, wala na nalilong sa itong Ginoo Exo. Labi na sa dapit sa kasagagan, ang Ginoo mag-uban sa pagproteksyon kaninyo sa inyong paglakaw. Paingaw na inyong mga dapit, karong umalabot na 31. Salamat sa Ginoo.
Okay, padayon ta mga igsoon sa atong programa alang sa pagtuon sa pulong sa Ginoo ilabi na sa kinabuhi ni Pastora Elsie Candelario from Cavite City na nagwasosab sa atong programa ini mga taglaan ang Ginoo magapanalangin. Medyo hinay gyud ang wifi mga igsoon kay wala man matitik ang akong live diri sa akong usa ka account na diri gyud sa computer igsoon. Salamat sa Ginoo dili ni mahimong babag aron ta dili makapaambit sa mensahe sa Ginoo nining tagnaon dapit sa kabutagon. Ako lang yun yung ipaambit, ato lang yun yung ipaambit ang iyang pagkamaayo. Kung ikaw nakakataon sa pamaagi sa Diyos, nakadumdum ta, nakahibalo ta, kung ano sa'y pamaagi sa Ginoo, ipaambit na sa uban igsoon. Ayaw nagtaguin, ayaw nagtitigi, kay kitang tanan dinis kalibutan, isip nga mga alagad sa Ginoo, ihatag ang tagsikreto sa Diyos. Kung saan na ito pagpangalagan nga nakalahutay ta hangtod ining mga adlaw. Nakalahutay tas kalisod, nakalahutay tas kawaladon, nakalahutay tas balatian, nakalahutay tas problema. Ayaw na siya ininom ng kasuban kung sa'y sikreto sa imong kinabuhi sa pagpangalagan. Aron sa imo ni anak, sila usap mga lagad na tos Ginoo igsoon. Diha sa pagpangalagad, nagkalaing-laing man nga mga pagsulay. Diha sa pagservisyo para sa kurator sa Ginoo. Naatanang pagsulay. Malatian, problema, kawaladon, kalisod, mga pulong ng mga sakit, mga pag-insulto sa isigataw, mga pagbutang-butang, tanan. Imong maagian. Apan ikaw ug ako kung adunay insaktong pundasyon diha sa mensahe Ginoo mag-enjoy ka igsoon nga naman. Diha nga pamaagi, diha ang sumaranan nga ikaw ug ako balikon diha sa atubangan sa atong Ginoo. Even sa kinabuhi nga dunay daghang pagsulay, usa na siya kasikreto nga malikon ang imong pagsalig ngadto sa atong Ginoo. Amen ba? Mga pag-BI-BI, mga pag-underestimate sa kinabuhi, diha ka malikon pag-ayo igsoon nganuman. Kung adunay mga tao nga magpanamas-tamas nimo dinumdumi, alagad ka sa Ginoo. Kung adunay mo panamas-tamas nimo nagpasabot ipanamas-tamasan usab nila ang Ginoo. Kung adunay mo yubit nimo hinumdumi ikaw ug ako himo sama sa dagway sa Dios. Kung adunay mo underestimate nimo hinumdumi igsuon ilang i-underestimate ang gahom sa Ginoo. Mao ning tinun-anay. Kung nungdan na kita mga alagad sa Dios, kung maabot nato ang problema, maabot nato ang kawalan, maabot nato ang mga pagtamay hinumdumi kung doon na tayo Ginoo ang kadaugan kasiguruhan maangkon ko na nemo igsoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Alejandro de Cueva from Madirita, Bay City, Negros Oriental na nagwasosab sa atong programa. Happy New Year Sir Alejandro. Happy na sa katapusan sa tuig 2024. Ang Ginoo magapanalangin, magaproteksyon, magabantay uban sa imong pamilya, uban sa imong asawa o mga anak. Ilabi na sa kinabuhi ni Sir Belenario Florentino from Davao City, Government. Maayong buntag kanimo diha Sir Belenario nga nagwasosab sa atong programa. Ilabi na ni Pastora Imagine Candelario from KSA. Nagasukan kayo sa Saudi Arabia. Nining nakatang na. Doon na sa mensahe. Good morning Pastor Sam o sa tanan nga mga pinalanggang viewer and listener sa Shine FM 95.3. May the Lord, may the love of our Almighty God be with us always. Wow. Kanunay gutang giproteksyonan sa atong Ginoo. Kanunay gusang nag-atiman kanang wa taniya basagli, wa taniya pakulami, ikaw o ako gisuplayan kanunay pinaagi sa iyang pagkamay. Lamang doon tayo angay ang buhat ang batayan sa atong kinabuhi sa kalibutan. Ang atong batayan
maulama nga dili ta mahimong sukwahi sa mensahe sa Dios nga ato kanunay gipaabot sa katilingban sa atong isigataw isip kaalagan sa atong Ginoo. Even kita mga Kristiyano, dili mata pastor, dili mata pastora, basta doon na tayo Ginoo sa kinabuhi, dapat atong panikamutan na ikaw o ako magkinabuhi unta sa balaang kasulatan. Amen ba? Ato naning basahon mga kaigsunan sa ang atong oras nagdagan o niya doon na may mga schedule karong buntag sa iyo igsoon. Muna nga matag-adlaw kanunay dunamo nga gimanage ang oras. Kay dunay mga sitwasyon nga magdubli ang trabaho. Apan tugan bida glory walay nakalangan tungod kay maayo ang Ginoo. Iyang ipahilona, iyang ipaangay. Mao nga ang tanan nga plano sa Dios dili kuni matugkad sa tawo. Makatugkad lamang ang tao kung ikaw o ako magkinabuhi sumana sa mensahe sa atong Ginoo nganuman kay maka katkon man ka pagpaabot sa insatong panahon maka katkon man ta magkinabuhi nga sumana sa kinabuhi ni Jesus samtang si Jesus dili pas kalibutan. Atong basahon mga kaigsunan dinhi sa Lucas kapitulo 12 versikulo 1 ngadto sa 7. Diha sa unahan sa versikulo 7 atong hinumduman ang Dios lamang mao'y makaihap sa kidaghanon sa imong buhok. Ingon ang Biblia wala pay tao nakakita sa Dios apan nabatik niya, nabatik nato ang iyang presensya. Wow! Kung imo ganing masinati, even wala nato siya makita, wala nato siya mahikap, wala nato siya magakos, apan ikaw o ako kanunay gigakos sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Mao nga ang mga parasiyo kani atong panahona og hangtod karon kay naa ra maging parasiyo kinaiya, di ba guna mawala mga himantayo mga libakira. Pasagdai sila kay ikaw o ako binalangga sa atong Ginoo. Ipakita ang maayong relasyon, ipakita ang maayong pagtanan. Atiman na sila sama sa pag-atiman sa imong kaugalingon higala. Kay maunay sugo sa Dios di atong nakasabot sa mensahe sa atong Ginoo. Ilabi na sa tanan nga nagsunod diya sa kasagangkan matupan ni Pastor Arnulfo Villagantol. Kanunay kong nagmonitor Pastor sa live, kanunay kong nagmonitor sa FM radio sa kinabuhi usab ni Pastor Argos Arias uban sa tanang pagkatawhan niya. Time will come mga kaigsunan dunay simbahan niya alang sa panaghiusa. Amen ba? Nagkanainglain mga title sa simbahan hinumduman nato dili nato mamisyon ang gahom sa Dios, dili nato kalimitihan ang planos Ginoo. Ikaw kung ako kundo na kay plano apan ang plano sa Dios mao kini matuman para nimo. Kung napakyas mata ka ni ato hinumdumi sa imong pagbalik diha sa tiilan sa Ginoo. Wow! Siya na ang maghari igsoon. Lamang atong tun-an, atong ikinabuhi ang balaang kasulatan aron ang Dios mo ay magkapanagbaho kanunay sa atong kinabuhi. Adunay mensahe si Pastor Eugene Candelario from KSA. Amen. Ato kaning basahon sa ang oras nagdagan. Maginaot ko ining mga tagnaa ano na naputay mapupo nga maayong pagtulunan pinaagi sa balaang kasulatan. Kay ang balaang kasulatan puro maayong pagtulunan. Mahimo lamang dautan ang balaang kasulatan kung ikaw o ako dili magpakoreksyon sa mensahe sa atong Ginoo. Kitang mga alagad sa Dios, igo lamang tang mubahi, igo lamang tang muhanay, igo lamang tang mo explain sa tinuganay. Pero pwede mga kaigsunan dili pwede atong laktaw-laktawan. Hello. Labaw sa tanan dili pwede nga ikaw nagwali wala po ka makinabuhi sa imong giwali. Pertek sukwahi ka. Amen ba? Sukwahi. Dili ta mahimong panalangin sa uban. Labaw sa tanan magsigira kay paghukom pero utro putang hulok man sa atong batasan. Amen ba? Dapat magpakoreksyon ang mga dosa. Dapat magpakorehir sa mensahe sa Dios aron ikaw ug ako mahimong mahimpit atubangan sa atong Ginoo. Iingon ang Dios, himpit siya
mo hingdan ikaw unta mahimpit pinaagi sa iyang mga mensahe. Sa diha nga ang tao mahimong mahimpit matinud-anon ang Dios, o sa diha nga ikaw matinud-anon sa Dios, dili ka makapugong sa pagtuman sa plano o kabubuton sa tungkil. Atong basahon na ang mga Lucas Kapitulo 12, versikulo 1 at sa 7. Kung doon na mo yung mga Biblia, ilabi na sa kinabuhi ni Brother Donaire from Davao, na kanunay yun siya nga nagasunod kung nagbasa isoon kay mangutan naman asa man makita pastor ang atong mensahe karon. Atong pasalamatan ang Ginoo ibig sa tanang mapalong listener sa kinatibukan sa kabukiran sa Bayawan City, sa kabukiran sa Bae City, sa kabukiran sa Tanay City. Tanan-tanan na nagasunod ining mao nga programa ay declare blessing sa katapusa aron ang Dios magahari o magapanarbaho sa kinabuhi dinhi sa kalibutan ng Israel. Ito nining pasahon. Ingon ang mga Lucas Kapitulo 12 mga Exod versikulo 1 ngadto sa 7. Ilabi na sa kinabuhi ni Pastor Rece Baldonado. Pastor Rece, pwede mong maka-atingali na amoy mga overnight fellowship diha. Ilabi na sa imuhang mga kauban diha ni Pastor Saison, mga kaisunan, Pastor Renato, tingali, pasin doon na may mga overnight fellowship. Pero ni ining 31 Pastor Rece Baldonado, atong ikauban ang atong station manager na si Pastor Gideon Candelario. Wala man siya kauban atong pagama diha maigsoon sa 95.9 tungod kay duna po sa laing lakaw ni atong mga panahon. Mao nga welcome ang tanan ini mao nga dapit karong 31. Wala tay gipihig igsoon bisan unsang organisasyon. Ang importante ikaw o ako magkahiusa sa paghimaya sa atong Ginoo. Ano na yung mensahe si Brother Riam Donaire? Amen, Pastor. Ako nang take note. Wow. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Atong pasalamatan ang Diyos sa mga katawhan nga adunay kasing-kasing o pagka-interes na kanunay nag-take note. Kami mga igsuon nga mga alagad sa Ginoo na puno naming amo ang mga area o puno mga kaigsunon mga mensahe nga amo ang isulat yun mismo. Una nga anak yun mga kaisunan ang paghago, ang pagsulat, ang pagtuon para maguna sa Ginoo. Dili man na para sa tao, aron ikaw o ako diha ni mo mausisa ba? Wow! Kung mismo ikaw makabasa sa Biblia, makaimong ka Ginoo bidiay. Dili lamang sa akong napaminaw sa FM radio, dili lamang akong napaminaw sa mga alagad sa Dios nga nagwali sa mensahe sa Ginoo. Mismo ako nakatugkan dili o akong na-feel na doon nagulay Ginoo. Sikat nga ako nakahibalo ni ini na usaban ako kinabuhi. Hinumdumi ang kausaban o kabaguhan na alagad sa Ginoo. Wala sa tao, wala sa title sa simbahan, wala sa denominasyon, kundi naas Ginoo o naa sa iyang mga pulong mga mensahe. Simple, diha sa imong pagbasa, nagapanarbaho na ang Ginoo sa imong kinabuhi. Sa imong pagka-interes, sa imong pagka-excited, wow, maminaw na sabi o mensahe sa Ginoo, diha na nagapangliho ang Ginoo sa imong kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Jovelyn Palomar Asero, sa tanan nga mga Asero Palomar pinhi sa Punglo Igsoon maayong buntag kaniyang tanan. Sa tanan nga mga Asero family ng Jana Asero uban sa imuhang ginsakupan Brother RJ Asero o sa tanan nga mga Palomar family dinhi sa Sitio Punglo, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Maayong buntag kaninyong tanan. Ano na yung mensahe si Pastor Rece Baldonado? Good morning, Pastor. Diha ni sa balok pagahimoon, Pastor, diri sa balok. Karong 31, nag-abot ang mga alagad sa Dios, gikan sa bakong, gikan sa kasaganggal, ang mga alagad sa Ginoo, pagkaabot meaning mao nga dapit. Even si Pastor Paraguya, muari mga kaisunan, una nga
makaabot yun mo mga kaigsunan kung wala mo ilain nga mga overnight fellowship. Mao nga kanunay ko nga nagkonsulta sa mga kailan na to kung wala sila yung mga overnight fellowship anang 31 kay dinita mag-uban ni ining mao nga dapit dini sa Shine FM 95.3. Amen ba? Ang atong mensahidor mao si Pastor Gideon gikan sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyog, Cebu City. Doon na po tayo gitawag og singing contest -1 basta pag Ginoo maigsoon. Una nga ang Ginoo magapanalangin sa matag usa. Ya anak nga gabi maigsoon pagkaabot ang matag usa. O si Pastor Gideon na sa mensahe gikan kayo sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia. Maayong buntag Pastor Saf, maayong buntag sa tanan. Dalay ko ng Diyos nga magapanalangin ka na itong tanan live naka sa 101.3 sa Malabuyog, Quezon. Unang salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi uban sa imong pamilya Pastor Gideon. Tungod kay adunay daghang mga alagad sa Ginoo nga magkaabot ini mo nga dapit aron sa paghimamat mismo in personally sa imong kinabuhi. Although mga kaigsunan sa atong kinabuhi din sa kalibutan, igo latang instrumento igsoon. Ilabi na ni ining mao nga dapit. Adunay mensahe si Pastor Risi Baldonado from Basay. Unsa oras pagsugod Pastor? Labing dugay magsugod alas 9 sa gabi sa 31. Tungod kay amo na gyud nga gisit up ang oras pagka alas 9 musugod kita sa tungkulaton alang sa unang nga sesyon. Tungod kay human sa ato nga sa wali human sa praise and worship pagka alas 12 mo relax man maigsoon ako lang yun ang ipahibalo din mo isnap ta makaigsunan pagka alas 12 mo relax ta gamay dahil sunod puro na mga activities igsoon. Unang activity singing contest -1 competition basta pag Ginoo upit ta tanan mga kaigsunan dili lang ko moingon nga kung pilay prize apan giandam na nas Ginoo daan. Hinumduman na ito maisyon, dili na ito imisyon ang panalangin sa Ginoo. Doon na tayo mga memory verse alang sa mga kabataan. O doon na tayo mga bahari pa even mga ginagmay isoon para sa atong mga bisita ni anang mga panahon na ilabi na sa mga kabataan. Maunang atong ipasalamatan ang Ginoo sa dakong pribilehiyo o kaygiyonan even once a year magkahiusa ang mga alagad sa Dios labaw sa tanan dining mga alapin. 29 pa lang naana silang Pastor Gideon anang Domingo hapit na maigsoon Bernis na matakaron una nga padayon may nga nangandam nining mga David even sa pag-ulan-ulan tungod kay ang ato nga atop sa simbahan na isla naman dito kapanin o niya kahapong adlaw igsoon akong gibutang ang bulkasin bintulo na magyapon mga igsoon una nga nining mga dawa buluksong ko kay mupalit ko pintal akong pintalan ang area nga dunay pagtulog mga kaigsunan aron sa atong overnight fellowship wala na pagtulog igsoon kung dili ako tulog mauna ang presensya sa Ginoo gikan sa langit para sa tanan igsoon. Mauna nga to ang paningkamutan uban ang tabang sa Dios. Siyempre ikaw ug ako kita may mo trabaho ug ang Dios maunay magapanglihok nini. Ang atong obligasyon ang paghago, ang pagsakripisyo, ang paghatag og panahon igsoon. Welcome ang tanan. Tungod kay ang atong mga kaigsunan, mga alagad sa Dios diha sa Kasagangkal, sa pamilya ni Pastor Nonoy Arias, sa pamilya ni Pastor Arnulfo Villagantor, magkauban nining mga tangna, even si Pastor Argos. O nga, welcome mga kaigsunan ang tanan. Sa tanan natong mga kaigsunan, mga kasiglit nga mga pasimbahan, na wala ba'y mga activities, welcome ang matagusa. Kung ang adalay ang Diyos, ninigtak na udapit sa kapuntagon, hapit na mga kaigsunan, upang adlawa sa Baduna, pit sa 28 na. O niya, mutravel na si Pastor Gideon gikan sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, pagkabay Tinuybi, kay pagkabay Tinuybi at tumi mga tulong dito sa mao nga dapit usap sa area sa Pilipigan, alang sa Thanksgiving usap sa dapit sa Pilipigan igsoon. Una nga ang mga kaigsunan dinhi sa Balog, dapit sa Pilipigan, dapit sa Kalwi, magkahiusa diri uban sa to mga bisita niya ng mga adlaw. Yan ang kagabion igsoon. Unang salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi Pastor Risi Baldonado. Imusap nga mahibalag in personally pag-usap ang atong station manager
diniming mao nga dapit gikan sa Shine FM 95.3. Una nga ni atong pagama diha sa Shine FM, ako lang itong nakakuyog atong mga panahon na tungkol kay dunay lakaw si Pastor Gideon ni ato Ikson sa 95.3 sa Basay diha sa area ni Pastor Renato Saison. Una nga atong mga kaubanan, mga kahigalaan nga mga alagad sa Dios, pinaagi niini mao nga programa nagkahimamata even gikan sa Australia sa kinabuhi ni Pastor Doreen Viladinia na nagdala ko sa mensahe gikan sa Australia. Pao nga kining tanan igsuon dili ni plano sa tao kundi ni plano ni Ginoo, lamang ikaw ug ako mohatag og panahon, mo sakripisyo, mo hago. Kay siyempre dili maabot ang mensahe sa Ginoo kung wala tay paghago. Dili maabot ang mensahe sa Ginoo kung wala tay pagtuon sa balaang kasulatan. Hinumdumi din sa kalibutan, grabe kay tang mutuon. Kung mag-eskwela tag engineering, magsigit tag compute sa mga mathematics, magsigit tag 1 plus 1 times sa maigsuon. Kung saan nimo pag-answer, apan hinumduman nato mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo, adunay mensahe si Pastor Gideon, maayong buntag Pastor Rese, kalaikon ang Dios. Mensahe gikan ni Pastor Gideon ngadto ka Pastor Rese Maldonado. Uban kanimo Pastor. Unang ang mga alagad sa Ginoo, even si Pastor Paraguya, excited usab siya nga moari nining mao nga dapit. Unang adalay kon ang Ginoo sa matakusan nato ka makinabuhi. Sa akong kinabuhi igsuon, igo na kong gitawag og tip facility. Kay maunay atong papel mga kaigsunan, usa lamang ta ka instrumento sa kalibutan. Ang atong trabaho maigsuon kung asa man ta nahaog diha sa taibangay sa Ginoo. Even sa katilingban nga kalihukan. Mao nga kining tanan wala na ko ni gihimong disturbo sa akong panginabuhi, sa akong trabaho, tungod kay ang Dios na nag-anhay, naghanay sa trabaho nga iya gipiya para sa ubos ninyo nga anak. Giandam ng panalangin sa Ginoo. Mao nga nakita sa Dios ang atong paghago, ang atong pagsakripisyo, kung unsaon atong pagbahig ang oras everyday. Amen ba? Kay ikaw kung ako, itagaan di o pagawasan kung unsaon nimo pagkapit ang panahon inis kalibutan. Dili pwede maigsoon mangimulat na kanunay, mag-agad ako kanunay sa Ginoo, pero wa kay trabaho, wa ta buliho, wa gyapon. Sige na tag-ingon na isog, gitawag magkos Ginoo mo pastor, pero wa ta mo sakripisyo. Malipay ra tag-hatagan tag-panalangin, pero mismo kita dili ta mo paamit sa panalangin. Hinumdumi mga igsuon dinis kalibutan, kung imong hatagan ang katong dili angayan nga makabalos nimo, hinumdumi ang Ginoo mo mabalos nimo, dili ang tao. Usa ka sekretong pamaagi diha sa kinabuhi nga Kristohanon, hinumdumi hatagi ang dili angayan takos nga makabalos nimo. Kay ang Dios mo mabalos nimo. Mas more blessing left and right. Hinumdumi ikaw ug ako gipasinatik nas Ginoo. Mga alagad, mga pastor, gipasinatik ka na sa pagkamaayos Ginoo. Way rason na ikaw ug ako dili makapaabot sa pagkamaayos sa atong Ginoo. Wow. Salamat sa Dios atong naning basang saglit ang atong oras nagdagan ilabi na sa 101.3 sa sitio Kalugtugan, Barangay Serdinia, Malabuyog, Cebu City. Pastor Gideon, maipunta kanyong tanan diha, uban ni Pastor Russell, o sa inyong duha ka mga anak, Dodong David Dion, Dodong Asa, magkakita-kita na po ni mga itag sa diri. Akong anak nga gamay, maikson, magsige na mag-ininsik. Unang salamat sa Ginoo nga inigulit na ako maikson, magdungan guni sila, tagbo na ako, magdupa, labi na magputol kay musakay bisag 5 lang kadupa. Una nga akong gi-enjoy ang akong kinabuhi sa kabisi sa trabaho, sa katilingban, sa eskwelahan, sa ministry, sa simbahan. Wala ko nag-imong gibukaton sa akong kinabuhi. Kung dili gihatagan ako gibukaton ang mensahe sa Ginoo, kay kung wala ang Ginoo, wa ko'y arang mahimo sa akong pamilya. Wa ko'y mahimo iso. Kay ang tanang panalangin, dili-digan sa tao kung dili-digan sa akong Ginoo. Ang mahimo sa tao, ang pagtahon, pagtuman, pagbuhat, pagkinabuhi, sumala sa balaang kasulatan. Wow! Kung ikaw o ako,
masayran o makita sa Ginoo ang imong pagkamatinud-anon, ang imong pagkaseryoso, hinumdumi mas seryoso pa ang Dios sa imong kinabuhi. Kitang tao usahay dili ta seryoso. Kitang tao sa kalibutan usahay atras abante, maminaw patas pulong sa atong isig ka tao. Apan dili ta maminaw sa mensahe sa atong Ginoo. Ikaw ug ako kung maminaw gani kas palibot, maapil ko ka. Apan kung maminaw ka kanunay sa mensahe sa Ginoo, wow! Excited ka nga maminaw kanunay sa mensahe sa Ginoo pinaagi sa balang kasulatan. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga listener sa 101.3 sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyog, Cebu City, labi na sa mga katawhan diha, sa imuha nga ugangan Pastor Gideon, sa imong mga bayaw, sa patanan nga mga listener sa maong nga lugar, ang Ginoo magapanalangin kaniya. Sa umalabot nga Marso igsuon, ako dili lagi kumusaan, kay lisod ang magsaan. Ang paniguro igsoon dili na pwede, ang kaugmaon nimo imong siguroon. Hinumdumi siguro lamang ang tao kung doon na kay Ginoo. Amen ba? Kung plano sa Dios di doon na mapakyas. Hinumdumi siya ang provider. Siya ang tinugdan sa tanang mga butang nga imong gikinahanglan. Day by day mga kaigsunan, kanunay gipresko ang atong kinabuhi aron ikaw ug ako makapadayon sa pagtuman sa plano sa atong Ginoo. Amen ba? Ato nang basahon mga igsoon. Ingon ang Lucas kapitulo 12 bersikulo 1 ngadto sa city. Diha sa city maigsuon niingon ang Biblia, ang Dios lamang nakaihap sa buhok sa tao. Ikaw makaihap ka, bisan upaw di gyud kakaihap maigsoon. Even ako, akong buhok dutay-dutay man eh. Pero wa man ako di kay kaulaw. Wa man po ko magwig igsoon. Kung mahimo tang mapareha ni Bimburo ko, awa sa tay mahimo. Ang importante kung naupaw ta sa pagwali sa mensahe sa Ginoo, di ato pasalamatan ang Ginoo. Amen ba? Kung ang ako mga kauban, mga kaigsunan, halos biya mga wala po yung mga buhok tungkol sa trabaho sa eskwelahan. O nakatulad kong gi-enjoy ang atong kinabuhi di sa kalibutan. Labaw sa tanan doon ay Ginoo igsoon. Ingon din mga kaigsunan sa Lucas kapitulo 12, atong imbasahan bersikulo 1. Dini bahina sa kasulatan diha sa city maigsuon, gisaysay ko diha. Ang Dios lamang mo'y makaihap sa buhok, pero doon naman ko'y mga parisiyo sa kini mga parisiyo kani adto ra maguna. Unang dinis kalibutan karon na po'y mga pagtulong ng parisiyo. Magsige panaway, magsige panaon, magsige daig lang silang title sa simbahan. Pero wag gud kabalo igsuon kung asa na sila paingon. Wala gipundar, wala gihimo ang kasulatan aron lamang ergohan. Wala gihimo ang kasulatan aron ikaw mapasigarbo sa imong isig ka tawo, kun dili gihimo ang kasulatan aron ikaw mahimong mabago sa atubangan sa atong Ginoo. Di ba sukuhay kayo kung magsigitag panaway, magsigitag paghukom, magsigitag panaot sa ubang organisasyon, nga magsigitag ingon, kana sila wago na sila kaluwasan, kamera kay sakto ning among title sa simbahan. Wow! Mulami man kon. Pero ang kinabuhi balo lamang. Ikaw kung ako di sa kumudjats, ang Ginoo lang may mungkol. Kay kitang tanan sa katapusan panahon hinumdumi mga tubag ta sibok sa atong mga binuhatan. Maayo man kini og dautan hinumdumi balo na sister brother. Kay kami mas grabe pa ang silot atong bangan sa banan sa Dios kung nagbinutot ni sa among pagwali diha sa social media labaw sa tanan sa FM radio. Kung nagbakak mi sa among kawalingon, kung nagwali mi nga wala magkinabuhi, mas grabe ang silot na among mahayaguman sa ulahing mga aldaw. Wow! Hinumduman na to ang pulong sa Dios. Ang Dios justisya o kaangayan o katarungan. Ibig sa katilingban. Dinis katilingbanon nga kalihukan, pwede naman na manguwat ang uban. Pero di atubanan sa Ginoo, mga tubag sa ubanan sa Ginoo. So, ako kaning basahon. Ingon din. Usa ka higayon ni ana, nilibo nga mga tao nga nagpunsisok kanila.
ug tungod ni ini nagtinumbanay na sila tan-awar na. Introduction pa lamang nilibo ka mga tao nga nagkonsisok pero nagtinumbanay. Inaalagi mga parasiyo, sige pamantay matupad ni Jesus kamo, sige mo pamantay sa uban, wa gani mo kamantay sa inyong kaugalingon, nga bisan gani ang hayupan nga mahulog sa adlaw ipapahulay inyong tabangon. Kining usa ka babae nga 18 ka tuig nga nag-antos sa balatian, wala ninyong tabangan. Hinumduman na to ang sambingay sa sagod sa Samaritan nga maayong sa Marianhon kinsay nagtabang katong langyaw. Kung inyo nang basahon exo malingaw mo labaw sa tanan mablis mo o kinsay nagpatinung-anon atubangan sa Ginoo kana bang mga parasiyo. Nagtinumbanay sila exo mo nang giingnan ni Jesus, pagbantay mo kaya nagkonsisok ang mga tao kanang uban anak. Balo lamang nagsigira nag-text sa simbahan. Wapay klaro mga kaigso nagalantaw na kung sa'y gilantaw diha. Pero ang matinud-ano, maminaw nas minsayes Ginoo, magyanga na nimo. Pero mabalaan na nimo kanang wala na minaw, magpitok-pitok na ng mata, bisag asa pa ingon. Hello? Even sa eskwelahan, ang mga magtutudlo, okay na nang magtutudlo, kay giswiluhan man sa gobyerno, muingon man na nga, ala sige, ayaw mo paminaw na ako, kay ka nga kong swilo, digo na kakuha ang bisag piso ka mo. Even sa eskwelahan, di man tuman na tuglantaw kamo diha o sa inyong gitrabaho diha o sa inyong tuyo kaninyong ginikanan unas ginahawa pabalo ninyo matag simana pero wa mo'y nahimuon niya sa inyong pag-eskwela. Hinumdumin ninyo mga hilong indaw ng mga estudyante kay magwali na sa tas atong sa room nga ato nga siyempre atong katungdanan ang pagwali dili lamang sa simbahan kundi mismo nga tos kabataan. Kay ikaw o ako nga alagad sa Ginoo dako kang obligasyon dili lamang sa simbahan, dili lamang sa ministry. Mao nga dunay mga organisasyon maingon kanang mga activities sa eskwelahan dili maguna pwede. Wow. Pag-celebrate sa Pasko dili maguna pwede. Mga maghuhukom ba? Ayaw. O niya doon na pa'y pinulungan, maimpirno yun na sila. Wow. Pasagdahin na maikso. Ayaw gamitan mo kasing-kasing. Gamita hinuon ang imong kasing-kasing kung atensyon sa pagimaya sa Diyos. Kay kani ato karon maurag yun na. Ato pa din ay maikso. Unsa ka higayon ni anak nilibo ka mga tao ang nagkonsensok kaniya. O tungod ni ini nagtinumbanay na sila nanawara. Niingon si Jesus pag-usap sa iyang mga tinunan. Pahinumduman yun ni Jesus ang iyang mga tinunan. Ngunang ikaw o ako sa imo mga kaigsunan pahinumdumi yun sila. Musugot man sila sa dili basta ikaw nakaobliga sa imong trabaho para sa katawhan. Maunga nining, maunga dapit, wala tayo ginipinsahan. Mga pastor, mga pastora man, mga igo yun ang tanan. Di isang unsang title sa simbahan. Basta dili magkinabot, sumala sa balang kasulatan. Kanang kinaiyan na to, kanang batasan na to, mga igo yun na iksuron. Matupas akong amigo, igo yun pastor. Atong mga listener diyan sa Kamandag. Pero nindot, kay mahinong lumanta. Aron magkapunta diha sa Biblia. Yes. Dili kay nagwalita kita ra koy daygay sa tong kaugalingon ayaw. Papadayiga ang uban sa imong binuhatan dili ikaw muday sa imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Ingon ang panultihon kapitulo 27 bersikulo 2 ang uban nakakita nimo ikaw wa ka kita sa imong kaugalingon kung asa nakadapit. Yung awit nasaan na kaya ako. Wow. Nasaan mata iksoon na nabatas hapit na bata sa katapusan. Kaya doon na may mga wali kanunay, hapit na mo balik ang Diyos. Pero ang tao wapag doon naguna-una kung hapit na bagyon mo balik ang Diyos. Mga ilanan, mga katalagman, mga trahedya,
kumpiyansa lang yun ang tao. Mao nga ni ining mao nga dapit gipundar ang FM radio pinaagi sa pagkamaayos Ginoo. Nagamit sa mga tao kung nakita mas Ginoo ang tanang paghago, tanang pagsakripisyo, tanan nga kabtangan, tanan nga financially hinumduman nato. Kung nagbuhis kag panahon, nagbuhis kag higayon, nagbuhis ka o nagtabang sa kabahin sa financial, wala na nanlilong sa tong Ginoo. Ang paghago nato everyday dining mga dapit, wala na to nakikigwinta kundi nakita sa Dios nga ikaw o ako asad ka dapit na himutan ka. Amen na. Engon dili, pagbantay ka mo sa ipagpatubo sa pan sa mga parasiyo. Naade sila yung mga ipapatubo sa pan sa mga parasiyo. Naagyuday ni sila. Di ko ni kalikayan. Ingon si Jesus, pagbantay ka mo, ina niya ang mga tinunan. Unang ang inyong mga kaigsunan, mga kahigalan, hala, pabantayan na sila. Ay naanapay pan nga ipapatubo ng mga parasiyo. Puro mga hinambok. Hello. Sige pagangkon mga kaigsunan. Ayan. Ingon dire, pagbantay ka mo sa mga ipapatubo sa pan sa mga parasiyo nga mao ang pagpakaarong ingnon. Ayay, tanawa na ko na unsa na ipapatubo sa mga parasiyo nga pan ang pagpakaarong ingnon. Dinis kalibutan na gan kay magwawali nga pagpakaarong ingnon. Mga saba pa sa simbahan, mga saba pa silingan, manaway, grabe, manghukom, mga parasiyo nagbatasan. Mao nang iniingon si Jesus, pagbantay mo sister, brother, kay naay mga parasiyo kung sa di ay dire nga tigpakarong ingnon. Moingon gani kang tigpakarong ingnon, hipokrito ta. Moingon ta, Kristohanon ko sister, hallelujah, hallelujah. Domingo, hallelujah. Utangan pag hallelujah, usbon pa ang grammar sa Biblia. Ingnon pa, hallelujah, ayaw. Kung unsay naas Biblia, maura na'y basa, ayaw dugangi. Kaya kanang atong drawing, bisag unsa pa nato ka-architect, kung daghan na kayo ng mga kulor nga dili gikinahanglan sa drawing, mura na lamang yung nag-aba. Tanawa kung si Satanas, dili siya madrawing sa tungod sa iyang pagkasigurista, tungod sa iyang tigpakarong ingnon. Nganuman, si Satanas iyang batasan, musuhit sa ni Jesus o gitsura, pero sa katapusan ko gawas lagi yung ng Ginoo nga Satanas. Hello, kamay sa bingay pero buktabi na sa tao. Ay dunay tao mga kaigsunan sa kalibutan, mang Ginoo pero pastos. Walang respeto. Kung wala kang respeto sa imong isikataw, how much more nga ikaw dunay respeto sa tong Ginoo. Kung wala kay higugma sa imong isikataw, kung saon nimo pakigugma ang Ginoo. Unsang klase sa pakigugma? Igo labang sa ang istorya. Diba? Ingon diri mga kaigsunan, pagbantay ka mo sa ipagpatubo sa pan sa mga parasiyo nga mao ang tigpakarong ingnon. Bisan unsay gitabunan, madayag o ang tanan tinaguan, mabutyag tanawa na pagbantay. Ayaw magtago-tago. Ingon si Jesus, ang tanan gitaguan, mabutyag yun na. Dili matingali ka ron, pero sunod bulan, sunod tuig. Wow, balik ko na. Ingon ang tres, busa bisan unsay inyong isulti dito sa gitngit, tanawa na ko na. Magbantay tayo igsoon. Bisan unsay inyong isulti dito sa gitngit, madungog diha sa hayag, o bisan unsay inyong igihunghong dito, kanang gihunghong ba namatay kay Dr. Jose Rizal, kanang hunghong gihunghong dito, tinakpan nga lawa, isingit dito sa ato sa kabalayan. Abot yagyapon ni Soon, versikulo 4. Sultian ko kamo mga higala,
Ayaw ka mo kahadlok kanila nga mupatay sa lawas apan wala na'y laing mahimo. Anawa na. Ayaw ka mo kahadlok sa mupatay sa lawas apan walay mahimo. Sultian ko kamo mga higala, ayaw kamo kahadlok kanila nga mupatay sa lawas apan wala na'y laing mahimo. Mao man gani kung wala na'y laing mahimo ang tao mupatay na lamang, mingon ay ikaw di ay naka. Di ra ba ko kalingkod kung naa ka, patyo na lamang tikaw. Dili ko kapulis sa imong posisyon, patyo na lamang tikaw, ipaana tikaw. Ayay, ingon ang Biblia, ayaw kahadlok sir, ayaw kahadlok ma'am, ayaw kahadlok brother, sister. Kay kung unsay gibuhat sa tago sa tao, ibot yang guna sa ato pagbantay mga kaigsunan. Ewa yun nalilong sa atong Ginoo. Ingon dire, versikulo 15, versikulo 5. Tug-anan ko kamo, kinsay amin ninyong kahadlokan, kahadloki ang Dios. Ingon ang Biblia, kinsa may inyong kahadlokan, mga organisasyon, mga sikat na organisasyon sa kalibutan, apan wala ta mahadlok sa Dios, kahadlokin niyo ang Dios. Kaya ka ng mga organisasyon, mga sikta nga nagapalibot, nag-register gyapon na. Hello. Kahadlok ka na to ang Dios, gamoy tag-iya sa tibok kalibutan. Gininawa ko so adlaw-adlaw na itong gigamit kisay tag-iya mga sikta, organisasyon. Dili Ginoo, mao nga ikaw ug ako kun moila kang dunay Dios. Wow, bisan unsa pay imong organisasyon, basta kay nagkinabuhi ka sumala sa pulong sa Dios, ikaw ug ako panalanginan sa tong Ginoo. Amen ba? Tan-al ingon diri, tug-anan ko kamo kisay kasulti ni si Jesus. Tug-anan ko kamo kinsa ang angay ninyong kahadlokan, kahadloki ang Dios nga human mo patay may gahom sa pagtambog kang bisan kinsa ngadto sa impierno. Hello. Naasay gahom nga motambog ngadto sa impierno. Oo, kahadloki gayon ninyo siya. Ginupli Diyo. Oo, kahadloki ninyo ang Ginoong Israel. O inungdan, higugmaa ang Diyos sa tibok nimong kasing-kasing, sa tibok nimong kalag, sa tibok nimong salabutan, o sa kinatibukan sa itong lawas. Kahadlok kay ang Diyos. Kay ikaw ug ako, kung mahadlok ka from your foot, from our foot, ngadto sa hinundumi, protektado ta sa gahom sa itong Ginoo. Dili gahom sa tao. Ingon sa 6, dili ba ang 5 kagagmayng langgan ibaligya man lang og 2 kadako apan walay usa kanila nga malimtan sa Dios. Wow! Pero karon sa atong kinabuhi, sa atong sitwasyon, malimot ra ganit as atong ballpen. Asa man akong ballpen? Dinya gigunita na di ay, yana na di ay dire. Ngita sa akong lapis, asa man lapis? Uy, gisipit ra man di ay dire sa anak, diri ra pa di ay gibutang sa dalong kaniksoon. Perti na bulong-bulong. Asan akong lapis? Asan ako ang sanlas, ang akong eyelash? Wala ra pagod to, di ka ra pagod ko kaklaro. Ay nalimot, naara di ay gisulot. Gibutang ra di ay diris dughan, maigsoon, wakalan, ay di ara pa di ay ning. Hinumdumi si Jesus, ang Diyos. Nakita niya bisan kung sa kagagmay sa mga langgam na ihap sa Ginoo. Ikaw kung ako nakaihap, malimot maganit nagdaghan ang kwarta. Sinsilyo may suka, malimot maganit nag-ihap. Hello. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Ruel R. Conera Boser. Maayong buntag, Pastor, sa free of sa tanan. Amen. Yes. Atong pala yung naiksyon, tanaw ko ng versikulo 6. Dili ba ang 5 kagagmahing langgam ibaligya man lang og tinagurha 2 kadagko apan walay usa kanila
nga malimtan sa Dios. Wow, o magani nalimtan sa langgam kita pa. Bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo giihap niya. Klaro niya. Mao nga ang kaugmaon nimo naargos Ginoo wala sa tao. Wala sa title sa simbahan, sister. Mao na klaro. Kay ang Dios makaihap magani siya sa atong buhok sa atong ulo. Kita magkapanglimot-limot na maganita labi na kini atong edad mo us-us akong balihon. Ang atong edad mo us-us na gani, it meaning to say mo uswag. Kay mo ingon gani ka ang akong edad na nga mo uswag, mo us-usag na. Ini atong edad ba maigsoon nga mo us-us puning atong panguna-una usahay mo nang malimot ha ug asa ng mga butang nga atong gibutang. Pila na kaanlaw maigsoon nawala ang yabi sa motor. Atong usang anlaw tingali to. Onya gibungkag na tanang gamit. Kahapong adlaw kay last na magyon ingko ako lang yun ning bungkagon ning mga wiring ani. Onya lahi man ang wiring sa bagong model maigsoon nga gitawag og FI. Pag-ukap na ako sa wiring, kada-kada magyon. Eko ako sa giuli kay di ko basta-basta anang bubungkag dili na parehas manual nga 5 ka buok koneksyon 4 ka buok koneksyon 2 ka koneksyon eko computer bagyoy mo ditik ana eko bulo nga pagbalik ay nakik-an ras akong anak gibitay ra day dito pero nangabungkag ng mga gamit. Hello, wala na ko ibutang sa akong una-una nga nahimong kabug-at kundi nakit-an ng pagbalik. So, ni-text na ko sa kumpanya, bro, naapay kuan niya kay magpaduplicate na lamang ko kay dili madagan ni among motorcycle nga gipil sige no. Naaraman ay gibitay dining andar kahapon pang adlaw. Wow, muna sa atong kinabuhi ni kalibutan. Igod ta. Kaihap sa atong buhok, mga limot lamang gani tas ato ang mga butang usahing asa gipang sapit. Pero ang Dios hinumdumi nakaihap siya sa imong buhok. It meaning to say, nakaihap siya sa imong kinabuhi din sa kalibutan. Walay bisan usang matagan kung ikaw o ako naa sa kamot sa tong Ginoo. Bisag imong mga butang. Hinumdumido na kay mga butang nga mawala. Pulihan na sa Ginoo mga butang nga mas labaw pa sa mga butang imong naangkon din sa kalibutan. Wow! Mga trabaho, negosyo, sadyanan, hinumdumi, o nahalamang ang tagiya sa mga butang. Hindi sa kalibutan na maon ang Diyos. Kay siya mao'y makaihap sa kaugmaon sa imong kinabuhi karon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Lourdelyn Cadiz Alinyabo Abundo. Wow, kumusta mo diya, Sister? How are you today? Long time you see. Ining mga tagnaa ang Ginoo makapanalangin kaninyo sa mga Cadiz family, sa mga Alanyabo family diha sa Kabangahan, Batulinaw, o sa mga Abundo family diha sa Maaslo. Kauban na to nga naas PNP atong amigo mga kaigsunan Abundo ang Ablido igsoon. Muna nga salamat sa Ginoo even sa dapit sa Mayunggaw, sa mga Mailan family, sa mga Abril family, mga Andaya family, mga Akab family, Pastor Jerry Akab nga mo'y nag-training na ko kaniadto isip nahimo kong assistant sa pila ka tuig diha sa Batulinaw. Mao nga kun unsay isugo ni Pastor Jerry Akab kaniadto mutuman ko ako'y babulbol. Mutuman ko bisan kung sa akong kabisi kay nagtudlo naman ko ni ato mga panahon. Pero ngayon si Pastor Jerry Akab, Pastor ato dito, Brad ato dito, mutapot ko kay alagad sa Ginoo nagsugo na. Wala ko'y daghang kuskus balungos mauna. Hinumdumi kung ikaw ug ako, kung layhan ka, nga mo improve sa imong kinabuhi, daghang kang mahikatunan, daghang kang mahibalaan. Kung unsay musugo nimo, bisik sikin sa musugo nimo, ibin ako mutaon maganing ko. Ibin ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi. Ato ni pasahon mga kaigsunan sa amin. Salamat sa pulong sa Ginoo. Niining sa iyo nga kabuntagon, maayong buntag kanatong tanan. Advance Happy New Year. Wow, Advance Happy New Year. Happy naman kay Soon. Karong Merkulis, muna nga Martis, niling mao nga David. Welcome ang tanan, makakaiusa.
Muna nga atong mga kahigalaan diya sa Lunoy, si Pastor Jerwel Lipahan, at tingali doon na po sila overnight fellowship. Katurang doon ay panahon, Exoon. Kaya matagsimbahan doon na mag-uwi mga activities ilabi na sa baliw. Ako na silang gingnan na sila overnight fellowship. Una katurang free ni anang mga panahon na. Sa kinabuhi ni Pastor Resi, gikan sa Masay. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi, Pastor Resi, uban sa inyo uban sa inyong pamilya, mga Balonano family, diya sa Masay. Padayon ta magkaisunod doon ay mensahe si Brother Ruel Alconera Bulzer, amen. Padayon ta kaiso, din sa city, ingon dire, bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo. O niya mo ingon po ang tao kay o niya pastor kung way buhok, nataho na ang way buhok. Rason na nasa tao, dili na rason sa Ginoo. Kay kining tao dili layag yung mutuman, daghan ang rason, tanawas Hunas. Pero nagkarason si Hunas, wala sa karason kay gihulog magyapon siya. Munang ikaw ug ako kung gitawag yung Ginoo ayaw rason-rason, sister, brother. Magita ko ng Ginoo pamaagi nimo nga mahibalik ka sa trabaho nga gibiyang sa Ginoo kanimo. Muna nga sa diha nga ikaw magabalik diha nimo ma-fail, Lord. Makahilak ka, dili kay makahilak ka sa kaguol, kundi makahilak ka sa kalipay. Nga sa panahon nga ikaw mingtalikod, uminglaylo sa pipila ka panahon, ang Diyos nangita ang pamaagi nga ikaw mahibalik diya sa ikilan. Even sa mga katawan nga wala pa kasinati, diha sa presensya sa Diyos. Inyong ubos nga lagad, ubos nga higala, ubos nga amigo dini sa FM radio, dini sa 95.3 o sa naglain-laing mga FM radio station, even sa mga komersyal, tungod kay doon tayo mga DJ sa naglain-lain nga mga komersyal nga mga FM radio nga nagsulod sa itong programa. Amen ba? Kung ikaw o ako, kung layhan ka makasinati sa pagkamaayos Ginoo, tahora, higugmaan ang pulong sa Diyos kung ikinabot ang Biblia, dili lamang sa istorya. Ikaw o ako, hinumdumi, kanunay nagmonitor ang Diyos sa atong gitrabaho, sa atong gibuhat, sa atong tinulungan, hinumduman ato na kanunay. Kung sa imong gisulti diya sa tago, ibotyag na sa ato. Muna, ano na tayo mga follower o listener diya sa Kamandag, doon ay trumpa. Ako yung nakita sa bungtod mga kaigsunan sa mga Kabusali family. Diya sa taas nga bungtod, kita ko kayo ang trumpa. Karon naglanog-lanog ang programa dili sa tao kundi dili programa sa atong Ginoo. Kaya nga atong giwali dili ni akong wali, kining akong giminsay dili ni akong mensahe kundi dili mensahe ni sa Dios nga ikaw ug ako magkaton o magkinabuhi ni. Wow, sa diha nga ikaw ug ako nakakaton na, hinumduman nato magkinabuhi ka sa imong nakatunan ug ang Dios na magapanalangin sa tanan. Grabe. Ingon dire, bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo, giihap niya. Busa ayaw ka mong kahadlok, labaw, pakaayaw ka mong pili, kaysa daghang gagmay. Taura ang nagduha-duha. Taura ang nag-atras abanti. Apan ang Diyos ay mong kinabot, kanunay siyang nag-forward. Kanunay siyang nag-abanti. Kanunay siyang nangitag pamaagi. Ang akong anak, murag nakalimot maninako, ako aning pangita ang pamaagi, mahibalik sa kontinan. Sama sa usa ka anak kaming langyaw, dala ang kabtangan. Apan sa diha nga ang usa ka anak nakasinati nakalisod dito sa layong dapit, nagkahuna-una siya nga si Papa naguna-una kahakaron. Hinumdumi ang atong amahan, bisan dunay mga sitwasyong panahon nga ikaw mahibulag sa iyang tila. Dunay mga sitwasyon nga ikaw ma-discourage diha sa pagpangalagan, apan ang Diyos nangita ugwi nga ikaw ug ako mahibalik sa iyang tila. O sa diha nga ikaw mahibalik, wow, welcome ka diha sa presensya sa atong Ginoo. Layo pa lamang ang iyang anak nga naglantagaw sa pila ka tuig, kawanay kabtangan kay di usig-usig. Nag-ihaw ng daan o labi ang pagkaon ng iyang ama. Ikaw po ako ipalanggap sa itong Ginoo.
Ayaw ibali ang imong pagkamasasala dinis sa atuban, dinis kalibutan. Ayaw himo ang rason nga ako na ako'y bisyo, pastor. Kung saan ako ni pagbiya, makabiya ka, sister, brother, kung naana ang Ginoo sa imong kinabuhi. Time to time, makasabot ka sa mensahe sa Diyos. Lamang padayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos, padayon nga bunuol sa balay kalampuanan, aron inanay magapabuhat ang Diyos sa inyong kinabuhi. Dili kay atong tindahag judge ang tao. Ako igsuon sa atong kinabuhi, kung ikaw kung ako nakasabot sa mensahe sa Ginoo, ayaw paghukom sa uban, ay naapay panahon nga ang tao, ang imong silingan, ang imong isigataw, mapako ang ilang kinabuhi. Mga organisasyon nga tighukom, otro po ng hulukman. Mga title sa simbahan, nga mulapat sa title sa simbahan, otro sa ng hulukman. Ikaw ug ako, mga tubang atubangan sa atong Ginoo. Amen ba? Labinas mga tao, mga parasiyo, kinaiya mo ingon kinis pastor sa presigir gyud laban na ng mga tao. Sa manay akong labanan, katong sigig panghukom, katong sigig tayo, sigig laban sa sikta, sigig laban anang adlaw nga ipapahulay, na dili man ako'y muluwas nato. Hello? Dili man ako muhanay sa itong kaugmaon ang adlaw ipapahulay, kung dili gihimo lang ang adlaw papahulay kay gihatagan sa Ginoong instruction o nahimo na itong Diyos na atong pagsimba, simbahan. Hello? Oo nga niini mao nga napit nagkalaing-laing organisasyon nga nagahubon-halubilo ngano nagkasinabot man kay pareha ko kinabuhi diha sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ingon diri ang Roma, sikat to dalas mga kaigsunan, kay ang oras kadagan nalagyo nilakaw sa iyo igsoon. Ingon ang Roma kapitulo 3 bersikulo 11 kadto sa 23. Walay makakita sa Dios sa personal. Isa may nakakita. Kay mo ingon gani ka, ako pastor, bot-bot. Hadlok magahandi si Moises, mulantaw sa nawong ni Jesus niya, mulantaw sa nawong sa Dios. Kita panoon karon nga pila pa ta ka henerasyon igsoon. Ayaw lang kong pamakak igsoon. Kung naas Biblia, di ka na rin basahan, ayaw palami eh. Tanaw na kunang utan maigsoon. Kung imo nang sagulang tanan nga lamas diha sa paras utan, mapait ko na. Kay mo ingon mga taga butangan ako ni utan tanan. Pagtilaw nimo usa na koy lamian ako igsoon. Usa na magic sarap. Wow. Sa imong kinabuhi, ang mensahe sa Ginoo labaw pas magic sarap. Iuswag ka, uspon ang imong batas sa kinaiya, kung ikaw magpausap-usap ini, pero dili wag yo sa tayo mahimo. Ingon ang Roma kapitulo 3, ato ni basaho. Kaysa nakakita sa Dios, kay mo ingon gani, ako pastor, binutbot na magkaisunan. In personally, ingon diri maigsoon sa kapitulo 3 bersikulo 11. Ingon diri, walay nakasambot o nakakita sa Dios, pero na-feel na ito ang iyang presensya. Ngadto kini sa 23. Ingon diri, walay nakasambot o nakakita sa Dios, ang tanan na biya gikan sa Dios. Kaya ang una-una magod sa tao, dili siya mutuog, dili makita ang Dios. Bao nga ang una-una, wala magoy Dios. Di ba? Di na miya, na-discourage man, kaya wala man di ay Dios, wala man sila kakita. Mutuog man di, to see is to believe is to see. Waon ato ng panguna-una ay soon. Kay ang Dios dili siya makita. Ingon ang Juan 4:24, ang Dios Espiritu, kasi nakakita Espiritu. Maingon gani nga, murang gabulto matong tawanan, dugay na matong namatay. Gidamgor bagid ko. Mo'y nagtuok na ko, natanawa na. Ang Dios Espiritu, o ang magsimba, diha sa Espiritu o kamatuoran. Versikulo 12. Ang tanan na miya gikan sa Dios, o nahimo silang dautan, ano man, kay iliteral man ang pagsulat, ang pagsabot sa mga kasulatan.
O mangani si Jesus, hantod pa ang niya mga tinunan wa agad kasabot kayo. Ingon ang iya mga tinunan pakalisura po ning imo ang gihimo magtutundo. Kay kami maglisod magani may buhat. Ano man, naman po sila binuhatan nga dili mao sopak ni Jesus. O magani sila kaunong sa usa ka tagna pag ampo dito sa Getsemane, dito sa bukid magkaisunan. Nagatulog ra magani itong iyang right hand si Apostol Pedro kauban niya, mga kauban. Unang kung ikaw ug ako, dili ra gyud madala ra pag-imagine ang mensahe. Kay dili ka mo sakripisyo pagtuon, pag usisa, pagbasa, labaw sa tanan pangayo ka alam sa gikan sa Ginoo. Ayaw pug ina nga right na ko kayo. Sayo na kay nagwali Pastor bitaw. Kumusta man ang kinabuhi sa inyong Panginoon kasayon? Ayaw pangaraste sa imong kaugmaon sa imong pagkasikat sa kalibutan. Ikaw ug ako dapat mag-agad sa plano sa Panginoon. Kay mahimo matang desisyon sa uban mingon awa kuno kay kaugmaon. Yung sa nimo pag-ingon nga way kaugmaon imong silingan, imong isig ka tawo, ang imong kaugmaon utro po ka, awa kay kaugmaon atubangan sa Ginoo. Kung manghukom ta, utro sabtang bulokman. Ginoo dili. Mao na Ginoo base sa balang kasulatan. Dili base sa tao, kay ang tao kusog kay mong hukom. Ingon ang 13, ang tutunlan nila sama sa binoksang lubnganan. Gigamit nila ang ilang dila sa paglimbong. Katanawa na. O na, maglisod sila tuos Ginoo, labi na pili makita. Kailangan man sila magsiging paglimbong. Ginamit nila ang ilang dila sa paglimbong. O nang hulga sa ilang mga ngabil ang kamandag sa ditig. Diba? Ano na yung manghulga? Puno sa pait ang mga tunglo nga ilang babat. Pait. Nabay tunglo ang ilang babat. Ipakasayo nila ang pagpatay. Dihay kalaglagan o kasakitan sa ilang giagian. Wala sila mahibalo sa dalan sa pakigdahi. Mga tao nga sama ni iniwa kuy dapit og lunga sa kasing-kasing ang pakigdahi. Layhan lang mo patay, layhan lang mo daot, layhan lang mo maghukom, layhan lang naguna-una lang dautan sa ilang sikataw. Apan ikaw ug ako maayo ang Ginoo. Lunlon kalinaw, lunlon panagiusa, lunlon hostesya ang naasi o kasing-kasing kunaon. Kay si Jesus ipaaris kalibutan, pinaagi sa takong gugma sa atong abahan ng mga Diyos. Puno sa pait ang mga tunglo ang ilang mga baba. Pagkasayo nilang mapatay, dihay kalaglagan sa kasakitan sa ilang giagian. Wala sila mahibalo sa dalan sa pakigdahi. Mao nga ikaw ug ako nga nakatultol ta sa dalan sa pakigdahi. Wow, grabe. Saludo ko sa inyong kinabuhi. Akong gipasalamatan ang Dios sa matag usa sa tanan nga naghago, nagsakripisyo, pag-upin sa FM radio sa inyong panimalay, pagpakusok sa fulyog sa mga gamit sa inyong panimalay, aron mo abot sa nagkalaing-laing lugar sa inyong kasikbit nga mga panimalay ang pamaagi o pagkamaayo sa Panginoon. Kay ang pinunanay nga walay pakigdait, kanunay lang lumlum kadautan sa ilang kinabuhi. Puro pait ang ilang kinabuhi. Apan hinumdumi, kung ikaw ug ako naas Ginoo, puro pakigdait ang imong giuna-una. Kay ang Dios kanunay naglantaw sa kaayuhan. Wow, grabe. Ingon diri maisuot, di pa kasayo nila ang pagpatay. Di ba ka ng mga tao mga way klaro? Lami kay na sila mapatay. Kunya musikat na sila. Pero hinumdumi ang ilang pagkasikat dili magdayon. Ano na yung mensahe si Brother Donaire? Amen. O salamat sa Ginoo, dunay nakasulod karon nga bago pa lamang kay sunod na yung mensahe si Sir Ruel Alcanera Welzer. Amen. O adunay usa ka vlogger makaigsunan nga si Brother Kamaleri. Nagwas usab sa ato nga programa karon sa tanan nga mga vlogger mga kaigsunan. Nanginaog ko ang Ginoo magapanalangin sa matag usa
sa atong kinabuhi dinis kalibutan nagkalain-lain man nanghanhan ay sa kinabuhi labi na sa mga FM radio nga mga komersyal kanya na may mga FM radio nga magmonitor sa atong programa mga DJ, mga kaisunan ang Ginoo mga panalangin kanatong tanan. Wala tay lain nga gidiskurso dinhi sa 95.3 kung dili ang atong gidiskurso iwali ang pagkamaayos Ginoo, dili ang pagkamaayo sa atong kaugalingon nga pagkatao. Amen ba? Ingon diri sa 17, wala sila mahibalo sa dalan sa pagidahit o wala sila magbaton og kahadlok sa Dios. Apan tugan bida glory, ikaw o ako doon na kay pagbaton sa pagkahadlok sa Ginoo, ibig gani sa inyong mag-abri sa FM radio. Pagpaminaw o pagsunod ni ini, I declare blessings sa matag usa nga ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Ingon ang 19, karon nasayod kita nga ang tanan sugo sa balaod alang lamang ni adtong na ilalong sa balaod aron wala kitay ikabaliban o aron ilalong ang tibuok kalibutan sa paghukom sa Dios. Kay walay mahimong matarong atubangan sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod. Kung ang balaod lamang sa kalibutan mao'y tumanon, wala yun nahakom sa balaod sa Dios. Atong basahon pagbalik ang versikulo 20. Kay walay nahimong matarong atubangan sa Dios. Klaro, di ba? Kung ang balaod sa tao, kung apan dili balaod sa Ginoo, walay napamatud-an diha sa balaang kasulatan nga haom ni sa balaod sa Dios. Kung balaod sa tao lamang sa kalibutan, sukwahi ni balaod sa Ginoo. Na lamang pagigumas imong kaaway. Kung balaod na sa tao maingon magyan, igor ko kahimo ana pastor. Kaaway ko na kun sabot ang pagpakaon. Malipay magani ko pastor, tuglohon na. Maglisod. Malipay magani ko pastor, okay marauto na kay wa magunay batasan. Kanya mo ang kota Kristohan noon. Ayaw. Ibig ang Diyos na higugma sa mga makasasala. Nagpadala siya siya bugtong anak ka mo si Kristo aron sa tumong o katuyan na ikaw o ako masakwat o mahiuli diya sa tiilan sa atong Ginoo. Kanya mo sige tayong panghukom. Sa umana, sister, brother, sir. Otro po na itang hulukman. Ingon ang 20, kay walay mahimong matarong atubangan sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod. Apat kong balaod sa Dios, wow, atong tumanon kay balaod mo na sa Dios. Mahimo lamang ang balaod mao ang pagpaila sa tao nga siya nakasal. Pero dili wag ya po justisya. Kay diha sa husgado dinis kalibutan pwede rang dayran ang abogado aron mag-absuelto ang mga makasasala. Pero sister, brother, sir, atubangan sa Dios hinumdumi walay absuelto kung ikaw ug ako nagsupak sa balaod sa atong Ginoo. Bisag unsa pay atong rangko sa tibuok kalibutan, patay klaro base sa balang kasulatan. Bisag manginang sa patah atubangan sa akong sa Dios, ikaw o ako, dalon nato ang atong binuhatag kinaya, atubangan sa hukmanan sa atong langit ng tag-abahan na mao ang Diyos. Salamat sa Ginoo sa inyong pakiguban. Maghinaot ko ang inyong ubos kalagan natay maayong mapugpog na pagtulungan niningatak na kung dapit sa kabuntagon ngayang ihatag ka natong tanan. Ako ning ihatag sa atong DJ, dili lang nako i-off, dili lang nako i-close ang live mga kaigsunan. Ako ihatag sa atong DJ alang sa mga greetings o mga pagpangumusta, alang sa atong mga follower o listener o mga request awit makalangit ining mga takna karon kaigsunan. Ako ra ning asudlan og awit.
Masyala sa labing halang din yun. Huwag sa diba po sa kalangitan. Sa kalasap sa ating station manager, Reverend Gideon Candelario. Sa kalasap sa atong General Station Manager, Reverend Kim Ryan na makasaon. Ang sa atong Reverend Safri Candelario. Ini si DJ na makigupan na po ni sa iyong kabuntagon. Alam sa mapagtumbaya sa itong mga binanggang mga listener. Dito sa Shine Level 95.3. Sa ayong kabuntahan, gabisa tumaan sa magagandang man sa itong live karon. Welcome ka mo. Salamat kayo sa tubuhin na Diyos tungod ka. Yata kung taglain na pong panahon higayon. Ating atak na karon nga mag-uban-uban. Ay, mabuntag bisan tumaan sa pinalanggang nga mama. Mama ni Jane Candelario. God bless you, mama. Kanitong atanan. Blessed morning, Philippines. And good night, KSA. Sige, may mabuntag sa tanan. Salamat kayo sa itong buhay nga Diyos tungod ka. Mayang panahon ngayon, gihatag ka na to. Salamat dyan kayo sa itong buhay nga mahal. Sa nakagtag na oras, ayatan giubanan. Mga ilang ko pasensya ang tayo tungod kayo mo. Kalit naman po mo. Ingon naman po nga. Slow connection. Ito na ang malikayan. Pagkadayan kita sa itong mga pagtubayan din sa iyong ang kabuntagon. Ano po ni DJ Jenny na maglangas na po. Aba sa dili pa ko mo padayon. Sa ako lang yan. I agree. Sa kamatahon kayo, anak sa Diyos, kanunay, mga nagmagasigo, kanunay kayong maabting sa pagpamuhat o pagtuman kayo sa bulong sa Diyos. Mao nga, happy birthday! Ni Inday Roxanne Amante. Ang Diyos gayud magapanalangin. Ang Diyos gayud magabless sa kanunay. Salamat kayo sa luming na Diyos kay maayo lang kita panglawas for birthdays and years to come. Padan kita maayo nga puntag bisan pumasa itong magkaigsuuna. Mga kaigsunan dapit diri sa balon, kina binadapit sa Pilipigan, dapit na gidang adlaw, sa pagpasalamat. Giadlaw nga pakyaso, kada adlaw kitang mo pasalamat. Apa ang tungod ka? Ata kita og panahon, dako ang pagpasalamat, dako nga pagpasalamat ala sa tubig nga Dios. Invited gyud ang tanan. Dapit sa Pilipigan. Sa kangkoy maayo nga bunta kangkoy ang pulis ni DJ mamukaw na pwede sayo na po langas-langas alas 6:15 na ula ko masayo sa inyong mga orasan alas 6:15 na sa sayo nga kabuntagon may nga buntagon once again sa tanan sa tanan nga nagapamaangay isang tago sa kakusina sa tanan ng mga namahaw sa iyo karon mainit maayo nga buntag kaninyo nga tanan tagay na po ko ninyong igayon o panahon alin sa pagtubaya sa mga pinalanggang listeners o ganun ay nagasunod dahil sa Shine FM 95.3. Panini nga ito maluhan pagdahil na tinudan na. May nga buntag bisan pa man sa tipo o kabila
Sola family, Buagas family, maayong abuntagan yung atanan. Sa family Dalmasio, and family Rucha. Sa Tibok Kabayay family, maayong abuntag. Si Bumat family. Og sa Tibok Apunting family, maayong abuntag ka ninyong atanan. Bisan pa man sa ginabay natin Rosalie Elhin, family league sa ginabag family ng Mario Elhin, napida sa kampay maayong abuntag gayon. Maayong nga pagpamainit natin Rosalie Elhin, maayong nga pagpamahaw sa iyo. Tulong ko bagyo sa pinabuhin ko, di ko mahalo, pinapagino ang ligabayos ko. Once again, Elhin family dapit sa gangkoy maayong nga buntag, bisa pa man sa mga Masila family. Ang masayaw, ikabalos ko, ang baluso, Maayong nga buntag dapit diya sa Ilihara, sa Pasto, sa Budigan, sa Katrimbolo o dapit sa Naso. Maayong nga buntag ganin yung atanan. ikabalos ko, ang katawid, ikabalos ko, mga bata. Maayong nga buntag sa Tibok Kadugay family, Palumar family, Omuyan family, o sa Tibok Santa Ana Tihana family. Good morning kayo. Sa family ni Brother Alfred Santa Ana Tihana. Maayong nga buntag sa proper barangay Santo Niño. Huwag mga ulo sa balon, ang panangiraso. Sa Tibok Rosa family, family Standard, family Pagbaburada, family Vergara, and family Ilaw. Pinapagino ang ikabalos ko. Family Ramirez, Gorog family, especially sa Tibok Candelario family, dapit diya sa proper barangay Santo Niño. Maayong abundan. Ikabalos ko, pagpasalamat. Ikabalos ko, nimo. Sa Tibok Yaguso family, sa mga taga-Alangila, good morning. Ikabalos ko, Dapit diya sa Tagalan sa Bahaan Bais, maayong abundan. Family Candiente, family Abraham, family Salvador. Dapit sa nursery sa family nilang na Paterno o ganiyang koladang Tiro Betty. Family Olpos, good morning. Outpost sa especially sa mga taga-Kamandan. Maayong nga punta, Kamandan. Ano po ni Titi Jane? Langas na po ni Titi Jane. Maayong nga punta, Pasbon ko, Kamandan. Sa tanan nga kanunay nagapaminaw, sa kasunod niya. Salamat kayo sa inyong mga kinabuhi. Ang Diyos sa kayo magapanalangin. Ang Diyos kayo nakita. Nasayon sa matawag sana ito nga kinabuhi. Maayong nga buntag kamandag sa Tibok family Geringo. Family Cadusali, family Amancio, and family Romano. Sintomas na. Song is entitled Sayang. Maayong nga buntag bisan naman sa Tibok Pilipigan. Maayong nga buntag Pilipigan. Family Turan sa family Akang. Labi na sa family ni
ni Lolo Kitoy Aturan, family ni Tatay Edward Akab, family ni Pastor April Mi Akab Aturan, sa Tibok Turan family, maayo nga buntag ay kaninyo nga tanan. And Akab family, good morning. Maayo nga buntag sa Tibok Paneryo family, sa family ni Nanay Nini nga Paneryo, Kuya Bibi nga Paneryo, Ati Maymay Moran, sa Kinampuyo family ni Kuya Junjong, Ati Jinky Paneryo. Sa Tibok Babor family, sa family ni Ati Rachel Babor, maayo nga buntag kaninyong tanan. May nga punta sa family ni Lorna Dahil, Bagel family. Family ni Nang Niding Kabanag, family ni Nang Evelyn Kabanag, anang ang imbong Robetti, may nga punta. Sa Tibok sa Guban family, ang sa Bilag family, may nga bunta gayon. Family Mohares, family Buhol. Loading na po na itong connection. Sige man lamang. Ito na balik kayan. Dahil kita, lapit sa Kabanbanan. May nga buntay sa Tibok at Kabanbanan. Palinday nga balikon sa Tibok Amarante family. Sa family ng Di Juliet Romano, ng Nita Romano. Sa kinabuhi ni Pastor Evelyn Romano Himina, dapit sa Lower Tuyupan. Mahal nga buntag dapit sa Lower Tuyupan. Mahal nga buntag once again Kabanbanan. Especially sa family ni Pastor Rinaldo Cabanag. Mahal nga buntag sa Cabanag family. Sa Tibok Kabanbanan. Tapit sa Mani Alas. Good morning, Mani Alas. Sa family Arias, maayong nga ngayon. Family Rio, family Salva. Maayong nga buntag. Ati Candy Salva. Nagwapa kayo na akong ati sa Ati Candy Salva. Maayong nga buntag sa Salva family. Sa family ng Juanito Salva. Ng Julieta Salva. Oh, good morning, Kang Sagangkan. Maayong nga buntag. Sa Tibok Kang Sagangkan. Sa Villaganton family. Family nilang Uncle Arnolfo Villaganton. Family ni Pastor Nunoy Arias. Maayong nga buntag sa family Arias once again. Ilagi na sa kayo na boy mag-family ni Pastor Nunoy Arias. Usbon. Maayong nga buntag di ay ni Pastor Arnolfo Villaganton. Family Villaganton, especially ni Pastor Arnolfo Villaganton. Maayong nga buntag, Pastor. Sa family Villaganton and family Arias, once again, good morning kayo. Sa Tibo family Morris of Dapit sa Nasindan, good morning. Sa Aguilar family, Santiago family, of Diorica family. Limbaga family, good morning. Of Dapit sa Kanghata, maayong buntag Dapit sa Kanghata. Mukaw na po rin DJ. Good morning, Kanghata. Wala ko masayap. The song is entitled Dilaan.
bisan pa man sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario, maayong buntag pastor, maayong buntag po kanimo bisan pa man sa Tibog family. Once again, maayong buntag the Reverend Gideon Candelario, Pastor Gideon Candelario. Ingon siya, maayong buntag di daday Jane, agree sa sitio Tubod. Wala ko masayaw sitio Tubod. Brother Moses, Brother Pedro Alsula, and family. Maayong buntag sa sitio Tubod, diha ni Brad Moses, Brother Pedro Alsula, at sa Tibok family niya. Sa sitio Kalugtugan, maayong buntag kaninyo matanan. Once again, sa sitio Kalugtugan, May adlaw na ni Brother Joel, sayaw sa kalikban, Day Cora, singit ang tanan, Brother Albert o family, ni Mama Beben, Papa Benben, ni Sister Yan Yan, sa sitio Linaw, ni Brother Johnny, Sis Christy o si nagsisos, kanato nagahong, Brother Francis Bailoses. O sa tanang namin sa FM Station 101.3 Malabuyog, Cebu. May mabuntay. Once again, maayong kabuntag di Has 101.3 Malabuyog, Cebu. Ang Diyos kayo magapanalangin na kanatong tanan. Salamat kayo, nilabi na ni Reverend Gideon Candelario. Once again, maayong kabuntag patayin kita sa atong mga pagtumbayanin ng kabuntagon. Palit kita sa tibok ang atap sa mga family o Beron, Jesus mula family Badong, ngayon. Kung may problema ka, ialay sa kanya. La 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 la, la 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 la, la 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 la. sa tibok Kasal family, good morning. Sa tibok Katubig family, Ganyagan Tol family, at sa mga Tanay family, maayong punta kanya dapit sa Kangada. God is Lord, Sa tibok Buagas family, Kalibo family, Romano family. Ito ng mga taga Nagbaan Palir. Huwag ito ng mga taga Mainin. Maayong nga bunta. Good morning, Namunbon. Sama ko mo ni DJ dapit sa Namunbon. Once again, ang Munvan family, Kaldo, maayong buntag kaninyo matanan. Sa family, Robetti, anong Rooney Robetti, maayong buntag sa family ni Uncle Janjan, o Auntie Salsi Robetti, sa family ni Uncle Juan, o Auntie Ana Robetti. Maayong buntag sa Tibok Valiares family, Kalunsag family, family Filomeno, family Uyangurin, labi na sa family ni Auntie Maria Fe Uyangurin, maayong buntag Auntie Maria Fe Uyangurin. Sa Tibok Himina family, especially sa family ni Pastor Michael Himina, maayong buntag Pastor Michael Himina, family Loquinho, family Martin, family Kalibo. Good morning sa Kalimot family, maayong buntag bisan pa man sa family ni Joan Kalimot, maayong buntag sa Tibok Kalimot family. Shout out to Joan family, Joan Kalimot and family. Family Mercado, maayong buntag. Ilabi na ni nung Ansing Mercado, maayong buntag nung Ansing Mercado. Sa family nung San Rito Mercado, maayong buntag.
adlaw. Walagi adlaw nga dili magmalipayon kay tungod ang atong Dios sa atong kauban. Sa awit pa bisan unsa mang moabot panahon, bisan unsa mang problema ang magian ang tanan malampasan nato kay naa siya ang atong kauban. Amen. Wa nay lain pa. Maayong nga buntag bisan pa man sa Tibok Talon family, sa kinabuhi ni Uncle Rami o Auntie Bebe Talon, sa Tibok Lentisa family, family Ardenia, sa family Nong Iboy Robetti, maayong nga buntag, Violeta family, at Lawon family. Shout out to Inday Pichi at Lawon, maayong nga buntag, o bisan pa man. Shout out to Brother Marjan Ardinia family, maayo nga buntag kaninyo nga tanan. Maayo nga buntag bisan pa sa Silva family, good morning. Katibuok Silva family. Maayo nga buntag sa family ni Uncle Junior Silva. Sa Tibok Bolgado family, Tibok Baldonado family. Napuntay sa family ni Uncle Erning Bolgado. Gusto ng mga taga-tadtad o nagtuwan. Ay mabuntay. Nangas na pa ni DJ Jane. Good morning, nagtuwan o tadtad. Sa Santiago family, good morning gayon. Maayong nga buntag bisa pa man sa family ni Uncle Gomer, Auntie Alma Mabilon. Shout out to Brother Alshen Mabilon, adong Alfred Mabilon. Maayong nga buntag sa Tibok Mabilon family, Mansito family, Wyatt family. Shout out to sa ginagawa pang amiga Darian Aguilar Nazareno sa Tibok Aguilar family, especially Darian Aguilar Nazareno. Maayong nga buntag sa family ni Nanay Percy Silva. Maayong nga buntag yan Nanay Percy Silva, si Tatay Julie Silva. Maayong nga buntag bisan pa man ni Kuya Jupert Silva, Kuya Iner Silva, sa pinakagwapang ate Rina May Silva. Maayong nga buntag sa family ni Kuya Elmer at Ate Christina Silva. Maayong nga buntag family Samani, sa family ni Uncle Jimmy o Auntie Gemma Silva. Sa Tibok Bastona family, maayong nga buntag sa family Lasola ng Alex o ng Maming Lasola. Good morning Malyosa family. Shout out to Brother Soren Malyosa sa family ng Soilo Malyosa. Sa family ni Uncle RJ ug Auntie Rachel Asiro, good morning gayon. Sa family ni Uncle Danny Lasola, maayong buntag ganing nga tanan. Bisan unsang panahon, unsang man nga higayon, si Lord lang ginatuan, wa na ilain. Kalit lang yun o slow connection, ang padayon gig kita. Isang resultado sayo walay tihik-tihik.
Mudahan mo simba Buhat ang kantaranan kanya Hindi buhat yung taranan sa ato 1, 2, 3, go! Sayaw-sayaw na Sayaw ang bibig Parang kita maayong abuntag sa family ni Uncle Danny Lasola, nung Jimmy og nang Maria Balingin, family Palomar, nga maayong abuntag sa tipong family Palomar, shout out to Brother Iljan Palomar, maayong abuntag kaninyo nga tanan, sa family Amante, maayong abuntag sa family ng Colsani, ang Auntie Sally Amante. Shout out to Diaperlin Calibo, Sunny Amante, maayong abuntag sa Tibok Amante family, especially sa Tibok Tanong family, maayong abuntag gayod kaninyong nga tanan, sa family natin Michelle Tano, family ni Tatay Litoy, Nanay Inas Tano, family natin Mary Ann, Kuya Junio Yangorin, maayong abuntag bisan pa man ni Uncle Salty, Auntie Maria Tano, Kuya Zaymar, ni Brother G. Santano. Maayong abuntag Nanay Ilaria Ilhig sa Tibugalig family. Once again, good morning. Maayong abuntag sa Ginabuhi family ng Cultural Tano, Auntie Aisa Palomar and family. Ate Ching Ching, good morning Ate Ching Ching. Ate Ching Ching Tuko, Ate Virgily Tuko, maayong abuntag din, maayong pagpamaw, maayong pagpamangay, maayong pagpamainin. Good morning once again, fellow Minan Tuko family. Maayong abuntag po sa family ni Caperlan, fellow Minon. Sa family, so Ginabuhi, Ate Chrislyn Pelomino, maayong abuntag Ate Chrislyn Pelomino. Sa Tibok Badoy family, sa family kay Jojo Badoy, sa Ginabuhi po, ni kay Jan Ricky Badoy. Sa Tibok Librando family, maayong abuntag La Corte family. Once again, Tuko family, Bastona family, and Iliama family, maayong abuntag. Sayaw-sayaw ka Sayaw away pinig Masayaw sa galipay Magsaya na pinunod Maayong abuntag sa Sitio Kamagahan, Barangay Maninihon, Banyawan. Lukso ka Lukso ka pinunod Sa family ni Nong Nelson Palomar, Anong Modi Kadukoy, Jolito Kodukoy. Maayong abuntag bisan pumaan sa Ginabuhi ni Nong Pablito Umuyon, lapit sa Ilihan, maayong abuntag. Good morning sa akong gwapa kayo nga amiga sa Jeremy Cabanay, ni Kuya Brian Cabanay, Sister Madeline, Brother Jeffrey Cabanag, Tibok family ng Loni Cabanag, maayong abuntag gayon. Sa Ginabuhi ni Nong Bimboy Cabanag, Brother Dexter Cabanag, Nong Monding Bolgado, sa mga taga-Busay. Good morning, taga-Busay. Ano si Otsog di sinuipidapi sa taga-Yawkaw, Bayawan. Sa family Ligarbens, Brother Perly Ligarbens, Brother General Ligarbens, Brother Pedro Calibo, Brother Marlon Calibo, family Ligarte, good morning gayon. Sis Lila Ligarte and Sis Libeta Ligarte. Wala ko masarap kining awit na guluhan ng magsagya.
Andaya. Ay, kabuntag bisan pa man sa tibok Andaya family. Good morning, Auntie Linda Selva Andaya. Ang bansa ginabri ng Caladinas Andaya. Mayong kabuntag from the Twin Region Selva, Jerwin Andaya, Anday Fiblin Andaya. Maayong nga buntag isang mga sa Tibok Adlawon family. Shout out to brother Alejandro Jr. Lawon and Ate Joveline Adlawon. Good morning, Ate Joveline Adlawon. And shout out to family Santiago, Brother Frickson Santiago. Maayong nga buntag sa Tibok Santiago family. Good morning ngayon kaninyong atanan. And La Sola family, Tibo La Sola family. Shout out to Inday Guapa kayo Angeli La Sola, kay Angela La Sola sa Tibok La Sola family. Sa Tibok Saray family, good morning. Especially Ibanyas family, good morning to Ate Judine. Ate Judian Ibanyas, dapat diha. Nalimod bang ko ani? Ngayong mabuntag sa Tibok Ibanyas family. Nalimod lang kung asa to ni Dapit. Good morning, Ate Judian. Bisan pa man sa Ibanyas family. Ngayong mabuntag gayon. Bukaw na po ni DJ Jane. And Kabanag family, maayong mabuntag. Especially Chavez family, maayong mabuntag. Wala pa ito na uli. Kay Rosalinda Chavez. Maayong mabuntag bisa pa sa family ng Uncle Ramon Chavez. Shout out to Dong Ricons Chavez. Maayong mabuntag gayon. Kayang tanan lumalabay ra. Ayaw. Salamat kayo sa tubuhin na Diyos sangod kay. Hapit na. Balang puso ngayon. Talay na po nga bulaton karon. Once again kay ni si DJ Jane. Alam sa mga pagtumbaya sa mataga buntagon. Alam sa mga pagpamukaw. Alam nga siya na DJ Jane. O sa dili ba ko mo may ba? Ito daw
Uy, tagulungan, try. Malibay ang tanang Kristohanon. Kapayagan na nanihan karon tag nagkamutan mo isang akong imarang-marang sa pagkaibigan. Every drive I see on the way, every nation bow before you. All I was a dead to ashes, and all in light of you. As we're singing holy, His Lord Almighty. Only you are worthy, worthy of it all. Every drive I see your glory, every nation bow before you. All I dress is down to ashes in the light of you. As you're singing holy is the Lord Almighty. Only you are worthy, worthy of it all. Praise and glory, honor and strength unto our God, unto our God. Your matchless, endless love unrestrained. This is our God. Every trust sing praise and glory, honor and strength unto our God, unto our God. Matchless, endless love unrestrained. This is our God. Every trust sing, ayo, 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 ayo. They say, ayo, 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 ayo. There is no one like our God. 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 Wala kang katulad, O Diyos. Wala kang katulad, O Diyos. No hay nadie como nuestro Dios. There is no one like our God. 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 Praise and glory, honor and strength unto our God, unto our God. Matchless, endless, love and restraint. This is our God. Every rejoicing, praise and glory, honor and strength unto our God, unto our God. Matchless, endless, love and restraint. This is our God. This is our God. Ayo, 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 ayo. Pangkayatan ng aningang karuntan ng gamot akong isa, akong iwarang-warang. Oh, dili lagi ko maglangang. Salamat kayo sa tubig na disungod ka.
inyong mga pag-lantaw. Pagpaminaw, ilabi naman sa live na ito karon. Essential lang yun kayo tungod kayo mawala yun karyot ang atong connection. Once again, this is the line. This is DJ Jane. This is DJ Jane. So, pagtubaya sa mga taga-buntagon. Yun nga. Inyong duman that God is good all the time and all the time that God is good. Maayong butag sa tanan. Maayong pagpamahawa. Maayong nga pagpangapit. Maayong pagpamaangay. Maayong nga buntaga yun. Nato nga tanan.